Hello mga listeners, good evening. Ang oras alas 6:43. Og mag-upload po tag bag-ong drama no, pero dugay na ning drama ha. 2022 man tingali ni. Unya karon atong i-upload kay kuan no, naay nag-request si Red TV Gamers no. Comment siya og paki-upload Lodi ang drama ng Chico Malo og Nanay Rosa kay mga nindot man siya nga mga drama. Salamat. Maura ni akong kuan sa imong request no, Red TV Gamers no, kining Chico Malo. Pero sa Nanay Rosa, ang Nanay Rosa naka-upload ko ani katapusang sumpay ra naa sa Jan Radio. Kay sa una magud daghang ang uploader ani Nanay Rosa si Bisayang Sugilanon unya mo to nga wala na lang ko nagtagad aning dramaha kay para di mi magapareha. Unya kining Chico Malo na ako'y kopya ani kay ganahan man kong mga action drama mo na nga na-save na ko ning drama ha sa ako ang kuan file no. Nya ako apo ni siyang kuan sa live sa DWHP live streaming dili ningon og kinuha sa kang Bisayang Sugilanon na kay ang akong gisundan ang DWHP no. Walang ko mo-upload ani sa una kay namay nag-upload si ang una na uploader ani kay si Radio Drama Bisaya man to sa una. Kaya ginag-una og upload na sa Chico Malo. Unya ikaduha si Bisayang Sugilanon. Mo-upload unta ko ana naguna man to si Radio Drama Bisaya nya awahay mang DWHP sa Cebu. Mo-upload unta ko naunahan man ko ni kuan ni may Bisayang Sugilanon kay minugbo man niya ha. Mo to nga wala ko mudayon og upload kay para iwas sa kuan ba kapareha ay. Unya nag-request ani si Ma'am Life Journey sa una. Wala yun ako ni siya mahatag no nga request ni Ma'am Life Journey no. Ako na lang gipasahan sa og kanang link no sa katapusang sumpay aning Chico Malo kay di man ko mo-upload og naadyoy kanang pareha. Pero karon kay nagsubay ko sa kang Bisayang Sugilanon nawala mag-iyahang mga drama. Kay og naa pa dili ko mo kuan aning dramaha karon kay di kay man ta og pareha ay pero nawa ang iyaha tanang drama kang Bisayang Sugilanon nawala tanan sa iyahang channel. Muna nga ang akong file akong gi-edit para makakuan ta sa request no ni Ma'am Life Journey ug Nimo Red TV Gamers no aning Chico Malo. Pero sa Nanay Rosa wala gid ani kay wala man ko nag kuan na gud sa una. Wala ko nag-save. Ang na ko na-save pipila ra ka episode. Katapusang sumpay mo rin na-upload nako sa Jan Radio. Nya nagsubay ko ani karon sa DWHP sa live streaming nila sa niaging tuig 2022. Nangawala man ang mga live streaming no, nangamute sa ibang uban. Muna nga wala ta ka dili nang jud ta ka-upload ani Nanay Rosa. Kay man ta magkuan ako mag-save ani sa una ba. Ang namay ko na save maihap ra mga kuan ra ka episode siguro na save nako. Mga 40 ra siguro kapin. Pero ang naikopya na kompleto si Bisayang Sugilanon anang Nanay Rosa. Pero kining Chico Malo nag-save jud ko ani kay ganahan man jud kog action drama gid. Tukad pa sa una hilig ko maminaw og action drama na nga bahala og di ko mag-upload sa YouTube mag-save ko ana. Kay ganahan ko mga drama nga action. Muna nga mag-upload ta karon ani imong request no Red TV Gamers no. Kung para sa nila Ma'am Life Journey dahil sa kay siya yun ang sige request na ko ni sa una nga ako lang yun nga gibalibaran tungod kay naglikay ko sa magkapareha ba sa ubang uploader. Una karon ato aning gi-upload kay nangawala naman ang mga drama ni Bisayang Sugilanon. Nablangko man to iyahang channel no. Wala na yung mga drama. Muna ang ato ning pagbigyan no. Nya
nalipay sad ko kay namin nag-request og Sibuyas Bombay. I-upload ko na nako. Nalipay ko ron kay i-upload ay ni ni si tawagan ni Amigo Drama, no. So makukuhaan ang akong editon kay i-upload man ni Amigo Drama, no, ang Sibuyas Bombay. Kay naam po na sa akong file. Kay hilig mapugog comedy nga drama mo na-save na sa akong file mga drama ha. Nya na-upload naman ni Amigo Drama karon. So reply ko kay makuha ng ako ang editon. Pero kini si Kumalo mo ni atong kuan. Atong ni i-upload karon og ipuli mo ni akong ipuli sa ako ano. Higala o Hustisya nga drama. Mga kalisinas, no. Nindot ni mga action drama ba kay feeling gid kay paminawan ba. Nya. Ani ta maglangan mga kalisinas, no. Unya lang ko magbasa sa comment, no. Basta kay mo ni ang ato ang kuano tubag sa request ni Red TV Gamers, no, kining Chico Malo. Nya pasensya sa Nanay Rosa kay wala gid ta, no. Na ako na-upload na katapusang sumpay ra gid na sa Jan Radio. Paminawa lang to dito, no, katapusang sumpay sa Nanay Rosa. Mauram tayo ako ang na-upload sa una kay namin yung request nga i-upload ay lang katapusang sumpay. Kinahamig taas mo to katapusang sumpay ra akong gihatag kay wa man ko kuan na to. Wa man ko mag-save sa sukad sa episode 1. Kay para lang gid makalikay ko kanang kapareha ba. Muna nga pasensya kay Red TV Gamers sa imong request nga Nanay Rosa. Ang kinila lang Chico Malo kay action ni nindot ni. Malingaw mo ni mga kalisinas, no, kay action drama gini ba. Kulba hinam nga drama kay action man. O shout out ni Ma'am Isim, no. Salamat Ma'am Isim, no, sa imong pinaskuhan. Wa na gyud kabalibad ani kay imo na magisin. Imbis sige og balibad ani ba na-save pa man din ni Ma'am ang ako ang GCash number, no, sa una. Ako mo sing gibalibaran nga maulaw ko mudawat ba. Gisin naman ni Jade. Salamat kay Ma'am, no, Ma'am Isim. Ang Ginoo rin magbalos nimo Ma'am sa imong kaayo. Salamat ni kayo Ma'am. Ug hatagan ta kanus sa Ginoo mayong panglawas, no. Dugang mga blessing. Salamat kay sa pagpaambit Ma'am, no. Maagang pinaskuhan, no. Shout out Ma'am Isim, no, og ni Jackie Rose dai nga nag-send og super thanks, no. Ug dito maglangan mga listeners, paminawan niyo ang part 1 sa Chico Malo. Oh. Unsa? Gipatayis pa pa? Dili. Nga naman, kinsa nagpatay niya? Kinsa? Para! Husto na! Husto na! Kinsa ka ba? Dayo ka lang din ug ayaw paghinambog ug pag-abusar aron way di utang may tabo ni mo din. Ako si Chico. Si Chico Malo. Ako'y hari din ug kinsa katong mangaha sa paglapas ug musupak sa kong balaod. Makatilaw sa akong kastigo gikan ni Chico Malo. Tingali, ikaw ang labing ambungan nga lalaki sa tanan. Ikaw ang labing putli o kasing-kasing sa tanan. Maayo unta, itugot sa kahitasan, nga bisag sa makadiyot lang. Makita na ko ang kasanag sa imong panagway, nga mo'y naghatag o kadasig sa akong ngit-ngit na kalibutan. Ayog ka bala ka, Odessa. Andam kong sakripisyo. Aron lang maopirahan ka. Buhaton ako ang tanan. Aron makita nimo ang dagoy sa kalibutan. Ikalimti na siya. Naglimbong ugwa siya mahigugman nimo sa matuod. Ako ragyod ang bugtong nahigugman nimo, Odessa. Abang ni saan siya na ako nga diligid ko niya taligdan. Chico! Nga naman! Hain ka naman karon, Chico Malo!
Ang ngalan nga nabantog sa iyang kamaldito apan dili abusado. Naghatag og kadasig aron mo painumdum natong tanan nga doon na pa'y dagang nindot nga ugma nga nagpaabot nato aron mo danag natong tanan. Chico Malo! Matalon-anong sugilanon nga angay natong kapanaminan. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Nadila Sacol. Ubos sa direksyon ni Ri Arellano. Music, Joel Bensi. Recording editor, Randy Tayad. Soundman, Ricky Garing. Dalit ka na to sa RMN Drama. Chico Malo! Dako problema ni Don Fausto nga iyang anak nga si Rafael adunay daghang atraso sa mga tawo nga iyang gipanawdaog o gipariglahan. Tungod lagi kay bugtong kining anak o pinatuyangan, hinungdan nga wa kini makaila og puong respeto sa iyang sikatawo. Mao nga usa ka adlaw gipatawag ni Don Fausto iyang anak og iya kining gibaharan. Kagalaan niya ang unang anib nga sugilanon, Chico Malo. Papa, Usa ba kining mga balita karon batok nimo, Rafael? Huwag yun ka maminaw nako. Imog yung gisupak nga akong gitambag nimo. Usa ka ba nga klaseng pagkatao, ha? Nganong dili ka man mantigong mo respeto o mutahod sa uban? ay lingaluingar buto ka mo, Papa. Di ba ito seryoso? Di na sari. Usa? Usa lingaw-lingaw? Gihimo ninyong lingaw-lingaw ang pagpakauwaw sa mga tao? Ang pagpanamparo sa atong mga trabahante? Ay ko ano ka... Ayaw ko katagay kinumanggol nga katarungan. Kung dili yun ka ni ka mag-usab sa imong kagalingon, at tuti ka papuya sa asyenda amlan, og itipon ti ka dito sa mga sulugon, aron makat-on ka sa imong kinabuhi. Oh, ikaw good. Basta kaya ko, chill ra kaya ko. Seryoso kayo mo sa mga butang, Papa? Ayaw pag binastos og tubag-tubag na ako, Rafael. Kaya wa ko magtiaw sa akong bahad kanim. Bangun! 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 Ang ako mga alin, ang ako mga buhak. Tago kay maigo ka sa mga bala. Dali! Ha? Apyot! Kinsa ba to? Ha? Ikaw to? Oy, wa milabot, sir. Tuwaran ninyo mga kontra dito, paingon. Siguro ka? Siguro ko, sir. Wa taon milabot. Mga kauban, gugdan ninyo ang atong mga kontra. Gugdan ninyo siya! Maayo na lang kay wag yun mahurot o kawagtang ang imong mga kwarta. Pero, sagdi na lang to ang imong mga buwak. Makakita ra magkagihapon na to ba? Nag-uol ko, Apyot. Kaya wala ko igong puhunan aron makapalit ko og laing buwak. Ha? Ayaw lang kabalaka. Mangita ko pagi. Tabangan tika. Ayaw lang, Apyot, oy. Maikog na kaayo ko nimo. Sige lang kagtabang na ako. Wala kaso nun sa kaba. Pero, Apyot, kaysa magkito mga tawanan ang nagpinusilay? Apyot lang. Oh. Mga grupo gihapon nila ni Dante. Kato bang midool na ko nga may tiyon unta og pistola. Nadlo kay kwanto kay maldito baya kay itong tawana. Katong anak ni Sir Tiburcio? Oh, mao god. Mao. Wanay laing maldito ning Ay, kakuyaw na ba yung ining dapita, oy? Bitaw. Dugay na kayo ning problema, ha? Pero wag yun ni masulbad sa mga leader sa asyenda amlan. Maangin kita permis ilang away. Bitaw. Nalimbuad mo lang hinuon ang akong mga tinda nga buwak. Tuwad, oy. Mahulag Pero sagdi lang, tabangan ti kadis. Ako ray bahala na. Bangan ta ka. Daghan gyud kayong salamat sa imong pagtabang nako, Apyo ta. Way sa pa yan, dis. Rafael! Oh, Tiburcio, siya problema. Dara, siya ito na kadiyot. Oh, umuri. Kadiyot. Kadiyot lang, Rafael. Unsa ba ka tinuod, ha? Ngang ato ko ng housekeeper sa hotel. Mireklamo naman sab nimo.
Imo ko na siyang gihikap. Nasab? Naghilak ang babae nga misumbong nako. Bida sa day. Pagka-sensitive lagi sa mga tao din, Ug ikaw, Tiburcio, ayaw sa dagto ng mga istorya, ay nausam ka. Nahibaw ka na ba yun, ha, Rafael? Gibaharan ka na ninyo, Fausto, nga di na ni mo usbon ang mga dili angayan nga pamatasan. Dihadlok ko ni mo? No. English ka pa, ha? Yes. Punan pag-yes. Wa ko maghadlok ni mo. Yatira. Gipahinumduman talang ka. Ay ko ginana, ha? Nakaila na kay kanako. Usa pagbato ng pagtahod kung makikstorya kanako. Kay mahimog karon dayon tangtangon ta ka sa imong serbisyo din, Ya saman. Tutok ba ka? Sumbong ka ni Papa? La sumbong nito aron magdaog ay ni. Saman. Wa ko'y plano nga isumbong ti ka, Rafael. Ang ako lang nga makat-on ka o pagrespeto sa mga tao din nga dili nimo sila bastuson. Sa ito mong gingon? Mihangyo lang ko. Mihangyo lang ko nimo, Rafael. Ayaw ha og ngilad nga kahulugan na akong gisulti diyan nimo. Diara ko yun. Nangita mo kuno ka na ako. Tiburcio. Yun. Kung sa bakini kalaki hangawa man ko ni mo sultihi ini mga reklamo karon sa ato mga tao mahitungod ni Rafael. Ha? Daghan na nagsumbo ka na ko din Ug baton nila, wa kuno kay gihimong aksyon ini. Bagahitagan ti magka og otoridad aron imong pitulon og disiplinahon ang ako anak. Sorry. Ayaw ko hatagi permi og rason na sorry. Kay ikaya kong gitugyanan nining tanan. Busa na hibaw ka na sa imong responsibilidad. Ha? Nga di mag-agad rin ako. Pero kay wamang kay nahimo sa ako anak. Sige. Paniya din si Rafael. Ug ako maoy mo disiplina kaniya. Onyor, ura mismo. Akong ipatawag si Rafael. Ayaw na paghuna-huna ni Ana Odessa. Ako ray mangitag paagi. Muadto kog barangay aron makapangayo kog tambal dito para sa akong hubak. Unya, Nay. Saan na lang. Lanan narabata sa suga na to. Pasagdi lang. Okay ra ko anang maputlan tag suga. Total, naamantay lang parilya. Pwede man sadta mo gamit og kandila. Hay naanad na ko ni Ana Odessa. Wa man ay kaso, Nay. Kay di man gihapon ko makakita o kahayag. Ikaw ramay akong gikabalakan. Kay sige ra pa kag panahi. Lisod kaayo kung mugamit lang ka og lamparilya, Nay. Ayaw nagkabalaka ni Ana. Kutob lang gud sa atong makaya. Ang importante nga naapatay makuot para sa atong inadlawng pagkaon. Sagdi lang, Nay. Kung makatun gani ko og pangilot, makatabang-tabang nagit ko nimo, Nay. Tudluan man ko ni Apyot, ang saon paghilot, aron makakwarta sad ko og ginagmay, Nay. Pasaylo ako, ha, Odessa. Dili gid unta angay nga mo sakripisyo ka pa para nako. Nay, naunsagod ka diha. Mihilak na sad ka? Wa, Odessa. Kaklaro ani mong hingos-hingos diha. Nagsabot na bayatan na ya. Nati ko nimo padunggon nga magkuul-kuul ka bahin ako. Di lang nako matago ang akong kabalaka. Ilabi na nga, babae ka. O delikado kaayo ang palibot.
Ilabi na nga naghitak ang mga krimen sa atong dapit. Na, dili na nato himuong babag sa atong mga paningkamot na uy. Kanang kakuyaw sa palibot, natural na lang na sa atong dapit. Murag naanad naman gani ko ana, nay. Kay hapit kada adlaw, na magsigig sinong bagay stugkaran pagit sa simbahan. Maunay gikagulan ako pag-ayo, Odessa. Nga dili gid unta kaangay maninda pa. Ilabi na nga. Ay, nay, naanasad ka. Be, di na lang ta magsigig-hisgot anang mga butangan, nay. Kay, maabot na lang ta sa bisag asa nga istorya. Ang importante, nay, nga nabuhi ta sa atong paningkamot. O bisag unsa pa'y mahita po, sukla na to ang kalisod sa kinabuhi. Kinahanglan nga di tabation o katalaw. Unsaman! Anong maglikay ka manong istorya na ko, ha? Ay, may manang di lang ta magstorya, Papa. Aron di ta magsigig lalis. Wano dyan kay maayong pamatasan. Abusado kang pagkatao. Hindi sa dayon, nakadaot mo sa gunay mo, Papa. Kay, mutuo sa dayon ka ng mga istorya. Wapa ka na yung mahibaw yun kung sa tinudan na yung rason. Dinhiya ang mga housekeeper. Bisumbong sila na ko nga imo silang abusuhan o hikap-hikap. Right. Tarong ba ka na, ha? Nagpagkaawaw ka lang yun, Rafael. Sugod ka ron. Ipadalati ka dito sa Asinda Amlan. Bawian ka sa tanan mong gusto. Yawa ko na, Papa. Baka ako kaghimuan anak ko. Huwag magbuot na ako, Rafael, ha? Ako'y imo gamahan. Bursan sundon ko nimo. Ato katipon sa mga trabahante dito. Aron makaila kag pagrespeto sa imong pagkatao. Pero, Papa... Ayaw na kong istoryahin mo. Ako'y magbuot o kinahanglan nga musunod ka kanako. Itugyan ako sa nimo, Tiborcio. Ayaw yun siya tagae kung unsay ang pangayon, ha? Mas maayon ang makakaton siyang mabuhi siyang kaugalingon. O kinahanglan nga dili mo ipaila sa tanan dito nga ako siyang anak. Kasabol ka ba? Oo. Kinahanglan nga sultihan ko nimo sa tanan, ha? Niyang gibuhat hangtod nga mabutaan siya dito. Ako'y bahala na, Nyor. Sundon ako ang tanan nimong gitugon. Anhi ko din ipuyo. Maura kini ang imong puyan. Payag? Katuno na nimo dinhi ang kinaugalingon nga pagpakabuhi, Rafael. Yun na, paragod yun na, kiritsa-kiritsa. Asa mang CR din eh? Nagita kag CR? Asa lang pungko diyan eh, daghang kalibunan sa palibot. Pungko diya. Inuwan mo giningin mo, Tiborcio? Wa ko magtiaw nimo. O kung gusto kang maligo, naisapa di sunahan. Nga sunahan ay daghang mga bakang gigot. Pwede kang magsangkot ng tubig. O kung niya, butangan nimo ang baril aron doon na kay pundong tubig din. Uya, asang kumigda din eh? Lantay diha. Anha ka niya muligid. Pwede di ko kagwantag yung nini, oy. Chico, wa kay mahimo. Mando kini sa imong amahan. Amsupak ko yun eh. Suway lang, suway. Kung imong supakon ang imong amahan, ako ang mahimo nimong kaaway. Karskado ko nimo. Pagkikaway ka na ko. Timan Rafael. Naakas sa akong poder. O kinahanglan nga musunod ka nako. O dili ang imo maoy matuman. Alay kwarta. Budgeta na hangtod sa usa ka buwan. 2,000? Mabuhi ko ini. Uy, dungagin ni Tiborcio. Ay kung tinuntuhi ha. Kinahanglan nga muhatag ka na kong 50,000. Karon ko na yun. Uy. Ayaw kalimot. Ngawa ka na'y gahom, Chico. Gitugyan ka na si mong amahan rin ako. Busa. Ayaw dada ang imong kaabusado. Aron way daotang mahitabo nimo. Imo kong gihulga? Wa. Ha?
Wa ta ka hulga. Gidisiplina ta lang ka. Kay naghinubra na ang imong kabusado. Kinahanglan yun. Nga kung unsay akong isulti, maoy tumano nimo. Usba na ka ng imong kinaiya. Og tahura yun ko dinhi. Maningkamot ka. Og aron ka mulungtad og dugay dinhi. Kinahanglan mo trabaho ka. Timani ka na, Chico. Ang asinda amlan, ako, maoy gisunod o gituman din sa tanan. Busa ayaw yung kasipyat sa imong mga lihok dinhi, aron way da utang mahitabo kanimo. Ano di arang kwarta busing ay? Oh. Moro ni? Wa pa karimit ang uban busing. Bida. Kinsa man ang wa makarimit ba? No, si Kuan ay. Si Johnson, si Papips, o si Bula. Bula. Pirmi na lang yun ang mga tawhana da. Dako na kayo na sila atraso na ko. Hoy, na sila. Hatagan ako sila og tulo ka adlaw. Kung diligid gani sila makakumpleto sa ilang kuwang din ako. Alis to lang. Doon na gyoy daw tang mahitabo nila. Na, gahir ba kayong mga panilngon busing? Uy, mas na, butlang. Gahi. Tanawon tang ilang kagahi. Ako na bitaw silang ipasidanan o matod pa nila. Dili ra bag na sila mupatuog. Iunsa na, ipasidanan ako na sila pirmi. Ipasidanan pirmi. Ugma, ako'y makigistorya. Makita niya nila ang ilang kagahi. Boss! Boss! Dokyo. Unsa na? Naay mga mahal, boss! Ha? Naas pa pa? Adi ang pego dire, boss. Kita ni mo. Ayan, Dante! Uy! Papa, ikaw mo gudain eh. Nayam lagi ka. Uy, paminaw. Usba ng imong kalaki dinhi, ha? Nganong mura naman igbudiga ang atong headquarters din, eh? Kwan. Yun na. Kwan, kining. Unsa ba kining niya si mong lamisa? Kadagan ko din, eh. Nagpadayon ka ining imong bisyo. Nagsige kag hapog pamaligya ining ginadili nga drugas. Papa, relax lang. Relax. Lingaw-lingaw ra niya. Wa ko mahimot ini Dante. Di ba king nanti ka? Nga biyain na kining bisyo, ha? Nga nang imo man kining gipadayon? Ginagmayay raman ko ni Paps. Huwag man ka. Daghan kag mahimong kalingawan. Nga nang kini magang bisyo, ha, ang imong gipili? Paps. Gusto na ang pag-sermoni mo din, Higot. Biyaan na lagi din ako. Di ko mo seryoso ini, eh. Pida! Daghan tag kontra ining bisyo, pamalanti. Kung gusto ka, doon ako ipabuhat nimo. Ipabuhat? Unsa ka na, Papa? Kini bang imong mga kauban din, eh? Saman? Masaligan ba kini sila? Kasaligan yun kayo na sila, Papa. Huwag yun tayo angin kabalakaan ini nila. Bueno. Doon na unya ko ipatrabaho ninyo. Unsa na, Papa? Plano pa lang. Pero musulti rin niya ko ninyo kung unsak ni, labi ni gadian mo. Yay. May intriga man sa tana, Papa. Sige. Kung makaayo na, ako na buhaton. Makaayo gyud, Dante. Makapadato na to. Uy! Nindutan ko na ng balita, pa. Basta. Hatagan tamo og laing bisyo nga malingaw mo. Basta ayaw lang gining droga. Naintriga kay ko anang imong gisulti, Papsta. Naintriga kay ko. Gusto na kay ko masayod kung unsa gina nga makapadato na to. May baw raw niya ka. Kandila! Kandila mo diha! Kandila! Pilay mo kandila, day. Tagkinsi ang usa, sir.
dagko maning kandila Pila man tanan, ako na hutol palit. Ay, 750, sir. 50 man ni kabuo. Ambi. Ako bayad Sa kalibo na. Kadiyot lang, sir, ha? Kay suklian ti ka. Uy, ini! Uy, ini! Ay! Uy, Tabang! Tabang! Cuma ihatag mo dili. Ihatag mo dili. Tara. Cuma gusto kang usbata ka? Ha? Ayaw. Gusto ka? Ayaw mo lang ka. Bawa di! Hi, miss. Sir, tubangi ko ninyo. Ang akong halin, gikuha. Dira, miss, dira. Salamat itaon kaya, sir. Saan kang kumpiyansa masakay ka sa iyong kwarta, eh? Hindi kalitan maguniya og ilog ang akong pitaka. Sa sunod ay pagkumpiyansa, ha? Tagan kayong salamat, sir. Okay, pa yan. Sige, pagbantay lang pirmi. Kadiyot lang, sir. Mahimo bang mangutana sa imong pangalan? Ana na kinala na. Sige rin ako. Sir, kadiyot lang. Dayo ka din, no? Alam pa ko makadungog sa imong tingog. Ano, may bawaan ba rin mo pinagis kung tingog? Nga dayor ko din, eh. Sagad sa mga tao din, sir. Familiar na ako ang ilang mga tingog. Yun na. Di ka magkakita? Dili, sir. Bueno, nagdali ko, ha? Di ako na. Kisa magkakta siya. Polisa? Uy! Yes? Apiyot! Ikaw mong gudi ay na. Pastilan, pasensya na. Huwag yung ko kahapit sa inyo gahapon. Saon nga, busy po kay tubad. Okay ra, uy. Apiyot, nagkailan ka itong tao nga may doon ako? Hay, ato. Kato ako na sugatan? Mura man og karon to kung kakita ito niya. Dayo lagi gito siya din Iyo na. Ngano man ang imong mga kandila nga nangabali man eh. Ngano ni? Ay, maulagi na problema na ako ron, Piyot. Ang tanan bagyod na bali. Murag mga napuo rin ni kakandila. Nansam din eh. Kuan, gikalitan og labnot atong ang akong pitaka. Unya, nag-inilugay mi. Igo lagi sila kadagan. Nya, maayo na lang gani kay nakuha ro di og balik atong tao nga nasugatan nimo. Uy, kinsa may nagsnatch sa imong pitaka? Ambot kinsa to. Pero pamilyar na ako ang iyang tingog. Yay. Muna na akong problema diha. Delikado na gyud magsige ka og paninda din he. Maulagi. Dinalang ato nang ipahibaw sa kapitan. Rondo na magsige og rubing din he. Lisod na kayo. Pasag na ng ingon ini pirmi. Ano man ang imong naong matoy nga napuno man na sa lagom? Boss, reglahan kong tao gapon. Pila magkatao ang niparigla nimo? Sa tao, boss, may kay mga mot. Unsa may atraso nimo? Nga gipariglahan ka? Sa padagawat, boss. Unsa gud ka matoy? Unsa ra ka tao? Na nadangatan nimo? Pag-practice lagi. Aron maka depensa ka sa imong kaugalingon. Kalitan mo ko to. Na, leksyon na nimo matoy. Oo. Kay bulay og kakayo. Boss, kaniyot lang. Ano man? Siya, kaya tao ka bagong misud. Maulot na wala ang nagkulat na nag... Ha? Hain man na, hain. Kana, boss, ay, kana nagkaog itom. Sigurado ka? Lagi, boss. Di ka mahimong masayop, boss. Maugin ito, wala. Tana, atong dolon.
Tagay sa kuha ng manimis. Salamat. Dayo! Tutok man ka na to. Hidayin ka. Bumag! Hindi. Mau dito, hala boss, may mikulat ka ko. Kinsa man ka. Huwag tagadiin man ka. Tubag dayon. Tubag ako. Ang way daw tang mahitabo ni mo. Juan, musulti ka o dili? Tubag! Tubag na yan! Ah! Dili na ka mo tubag, ah! Ni Apa! Ah! Apa! Hulungan na! Hulungan ka na yung pagkumot! Papa! Kung saan ba kini, ha? Oh. Ayaw ninyo sa kusa! Pero, Papa! Ikaw, pahawa na din eh. Aroy kagubot din yung dapita. Di ako nagpasiugdas kagubot. Pahawa din eh! Papa, nganong imo man to siyang gilabanan? Hilom, Dante! Pero pa, Kinsa mo tutumana, ha? Si Chico. Si Chico Malo ang iyang pangan. Chico Malo? Tagadiin mo to siya. Ayaw na pagdagang pangutana. O kamo, oy, kamo. Pitok-pitok ang mata ninyo. Mamauli mo! Ayaw mo pagsiging tapok-tapok! Ulit na! Pauli! Magpasalamat ka na ako kagabi. Kaya kung wa pa ko magawa sa itong napita, sigurado ko nga doon nagidautan nga mahitabo ni mo. Huwag ko mahadlok ito nila. Kaya ito na ako silang patumbahon. Ayaw palabi sa imong hambog, Rafael. O ngano bang naabot masab ka ditong napita? Ngano? Pabalik ko'y katungod, gamusuro mga bar? Wa ka maghuna-huna nga sa sunod adlaw? Wa ka na unyay kanon? Di ko magdugay din eh. O siya di magdugay? Mupawali ko sa amo. Kaya huwag ko makauyo ni Dapita. Sa imong pagtuo, dawaton ka kaha sa imong amahan kung mubalik ka dito, ilabi na kung ako siyang sultihan sa imong mga kabuang din eh. Huwag ko'y daw tang gibuhat din eh. Usiwa! Nangulatan kag tao nga waysa! Masya waysa. Ila kong giunhan, bidipinsar ako kong kawilingon. Kaya gusto ko nilang tabangan. Way mo tuon ni mo, Rafael. Ako rin bugtong o trisado nga makasulti sa imong amahan kung nag-usab bagid ka din eh. Busa. Ayaw nagpuni ang imong atraso sa imong amahan kay basin o di ka niya dawaton nga iyang anak. May kasabot ka? Mao nga ako pa nimo. Pagbinutan na. Ayaw pag-usik-usik si mong kwarta kay siguro ko nga sa sunod adlaw. Wa ka na unyay kanon. O, tuod. Sa di pa ko malimot sa tanan, ayaw gyud pagpaila sa tinud-anay mong pagkatao ining dapita. Kay basin maulaw niya kanay imong katapusan. Sugod ka ron. Bag-o na ang imong pangan din eh. Dili na ikaw si Rafael. Chico Malo na ang imong pangan din eh. Kasabot ka. Chico Malo. Timan ika ng akong gisulti ni mo. Asa man ka, Odessa? Mo adto na sad ka simbahan? Kinahanglan yun, Nay. Sa may atong kanon kung di ta mo lihok. Ako manggi nahadlok ni mo, oy, Odessa.
Maunang abusuhan ka sa ubang tikasan nga tao tungod kay dili intawon ka makakita. Naanad og nadawat na nako, nay. Kay kung himuon gud natong hinungdan ang mga badlungon nga mga tao, aron dili na lang ta molihok, di kita mabuhi na kagibutana. Kunwa pa lang unta ko'y sakit. Ako na lang unta ang maningkamot aron mabuhi ta. Na, yun na pagkulahunaan na. Samtang baskog pa ko, panglawas, nay. Nahibaw ko. Kaya ragyod kaayo nila ako. Basta ayaw lang gid kabalaka, nay. Unsa man. Nikaon na ba ka, ha? Na may inununan nga sobra gahapon. Maubitoy akong gikaon ron, nay. Kinahanglang mo dumdum yukas oras sa imong kaon, ha? Kay usahay, makabantay baya gyud ko nimo. Nga imo rang sag-ohon ang imong kaon. Na, ayaw lagi pagsigi ko na ako na og kabalakan ako, nay. Sige, arin ako, nay. Hinahala, sige. Basta, pag-amping gyud, ha? Uy, yun na. Naana din nag-abangan ng payag sa ilang binansyo. Karon ko kabantay da. Kinsam ka ng tawana ka? Sa iyo man kayong nag-exercise, nagsige magsumbag-sumbag sa hangin. O yan na, muna mayong mga ambot ng tawana. Kondolon, be. Mayong may buntag, Brad. Oh. Sino kayo sa buntag? Maramag suplado ng tawana. Baguhay kang nag-abang din, he? Ganoon? Ay, anangutan na lang ko, Brad. At bang ratag bayo? Mausap na akong payag ya, kanang nasa atbang. Ibaw bitaw ko. Oh, naibaw de ka? Ako de si Adjong Bagintol. Apyat ang akong angga. Ikaw, Brad, kinsa imong pangan? Meron nang utana mo kas kong pangan. Gusto lang kong makailan ni mo, Brad. Kay dayo man ka din, he. Mamangutanag ko sa imong pangan. Yun na, busy pa kayo ko. Daga pa kong buhaton. Ay. Murag tabang og timpla ang kinaya itong tawanan. Sagdi lang. Di ka magsilbi na ko kung magpaisog-isog ka rin, eh. Papa, hangtod karon. Wapag yung kunin mo sulti kung unsa gyoy gusto nimo ipatrabaho nako. Naapa ko'y gihuna-huna, Dante. Pero paabot lang. Kay mahibaw ka raon niya. Gusto na kay kong mahibaw, Papa. Kay, ingon ko ka nga, madato na tagmayo. Relax. Relax lang. Maabot na tayo ng butanga. Bilib sab ko nimo, Papada. Bilib ko nimo. Hilig sab ka ang magpaigot og istorya. Pero siguro naman ka na nga madato na gyud ta ng imong plano. Trabahoon pa nato, Dante. Dakong trabaho ang atong buhaton. Pero sagdi lang. Musulti ra gid unya ko nimo. Lain pa yato, Papa. Kano sa man ka mo balik dito sa syudad? Depende. Unsay depende? Wala kay plano aron mo balik dito? Nga ikaw ra ba gyoy sinaligan ni Don Fausto? Kung mo balik ko dito, Dante, mukuyog yung kanako, anak. Ha? Uy, di ko ganahan dito, Papa. Di ko malingaw og syudad. Di man ta magtugay dito. Pero pa, ang samang plano ni Don Fausto ni Ning Sinda?
Sinda amlan. Saman di niya ibaligya. Iya ba na ipanghatag sa mga lumadin he? O ka? Yan lang ihatag na to. Anong itahiyo magkadiha pa? Saman, ihatag lang niya na to? Ay, pastilan. Liwat kagid na ko og huna-huna, Dante. Yay. Murag nakataghap siguro ko para. Mo sigurong di na ka mo balik ditong syudad kay gihatag na siguro ni Nior Fausto ang tibaw kasyenda. Mabot na. Apil na sa kong gidamgo yun, Dante. Kaya kung maato na ang asyenda amlan, daghan ko og pang-usbon nga mga patakaran dinhi. O kini mga abusado dinhi nga wa nay abang-abang sa yuta. Ako silang hutdon og palayas dinhi. Kana? Mao gid unta nay maayo, papa. Daga na kayo mga namuyo dinhi nga mga abusado eh. O na magani ko magkailas ubang mga tao dinhi? Sagdi lang. Hapit na, Dante. Dili lang kay ang sindaray maato unya. Mahimo niya tang labing adunahan sa tanang mga asindero sa tong nasod. Wow! Excited na kay ko ana pa. Kanus am gid ka na mahitabo, ha? Oh, tagpila man ang inyong usa ka hiwang manok nga pinirito day. Ay, tag 40 na, sir. Dagko man na. Kini inyong pusong kinilaw, tagpilam sa ning takusan eh. Ay, 30, sir. Tagay ko ng manok ug pusong kinilaw bi. Nya, mangayalan sa ko sa inyo sa bawa. Nahala, sige, sir. Way problema. Balik pila man ang imong kanon, sir. Balik 20 lang ang kanon ako aday. Sige, sir. Day, kadit lang. Oh, unsa man, sir? Naapa kay idugang? Naman mo'y gipapilit diya sa haligi. Antod ba na karon nagkinahanglan pa na mo katabang dire sa inyong karinderya? Ay, oo, sir. Pero dili pa mi makatagad karon kay busy pa manggod kaayo. Basig karong hapon pa, sir. Ay kay ngano man, interesado ka bang mo apply, sir? Unta, pero sige lang. Unsa kang oras sa hapon ay? Pwede ta maka-apply din eh. Suway lang unyang mga alas 3, sir, kay mingaw naman mi ana. Sige, salamat ha. Mubalik lang niya ko din yung mga alas 3. Unsa may imong gi-applyan, ha? Nag-apply ko katabas karinderya dito sa merkado. Unya, gidawat ka? Ila ko nung obserbahan. Patabang-tabangon ko nila. Libre ka o niya, hatagan ko nila galawans. Nganong dili naman lang kamot tapas o tubo? Mas dali rin ang trabaho. Unya, malingaw ka pa. Unya, panington pa ang imong lawas sumayo. Depende kung di ko makauyon. Ako lang una itong suwayan ang akong giplayan. Kung mapulan gani ko, suwayan ako ang tigtapas og tubo. Mayo. Nalipay kong nakahuna-huna ka ni ana. Pero, Tiburcio. Oops! Foul. Si Paul. What foul? Usba ka ng imong tinawgan ako, ha, Chico? Sir na ang itawag mo nako. Og Chico na sab ang akong itawag nimo. Pero, yun na, sir. Ganong Chico may tawag nimo nako? Chico Malo. Buot sabton, you are a bad guy. Pero, Sir Tiburcio, kung mag-usap na ko sa kung kaugalingon din imo na bang sultihan sa papa? Aron makabalik na ko dito sa mua? Ha, Sir Tiburcio? Oh. Magdepende ang tanan sa imo ipakitang lihok, Chico. Daghan ka ba kayo mga requirements nga himuon una ka makapasal sa akong mga pagsuway nga ihatag unya nimo? Pero, sir, nagsabot ha. Pwede mong kumuhatag ni mo og dakong kantinan. Basta lang igno ni mo sa papa nga nagbinutaan ako din eh. Dili nimo mapalit ang akong prinsipyo, Chico. Kung magbinutaan ka lang yun, musunod ka sa tanan akong ipabuhat nimo, wala kinahanglan nga mo bayad ka pa og dako diri nako. Kaya ako mismo
Mo'y musulti si mong amahan nga nagbinutan ka na yun. Ida sa day. Dali ram ta kaya nang magbinutan ta ba? Buhat Dili kay pagi lang nimo sa istorya. Bisag karon. Kaya na ko ng buhaton. Kung imo ka lang ipakita mo sa buhat diri nako. Makadaig ko nimo. Pero kung tigpakaroon ka lang, magpakaroon ka nga buutan ka, dili ka gyud makapasar nako. Boss! Protos. Kiki-ay ka man. Di mo kagikan? Ganing nga rin ko nangita ni mo. Giato na ko sa Los Johnson og si Popets, boss. Sila rin na kompleto og bayad karon sa ilang kuwang, pero si Bula, wag yun magpakita. Nahanaw to sama sa Bula. Ambot lang, ay, boss. ano ko na pa ingon? Ambot lang. Matod nila, may tago ko, no? Nahadlok mo magpakita. Kinaraang diskarte. Nagtuo siya, di nato siya makitan? Moog yun, busing. Si Piat yun daw tawhana. Kining iyang pagtago. Timaan kini. Nawagin siya plano aron bayra niya ang iyang kuwang. Moog yun. Sagdi lang. Sa ako nang gikaingon. Nga di gid sila katago na ako. Kay oras nga ako siya makitan. Dili gid unya siya magmahay na ako. Kining boss, lain pa'y ato ba? Unsa man na? Ang imo bang amahan mo nagkita dito sa Dawes? Doon naman sa ka-istorya nga lalaki. Naunumdum ka atong gitabagan dito sa may bar ba? Kato bang nagkulata ni Matoy? Itong imong gikawras? Oo. Nga naman? Mawag ka-istorya dito sa Dawes sa imong amahan. Sigurado ka? Sigurado ko, boss, oy! Na, kami mo yun ni Matoy ang nakakita nila. Kanang, doy. Unsa man si mong tanaw? Suod silang nag-istoryahan ay? Kuan, kanang, dili ba ka nabayot imong papa, no, Charles? Marag doon naman silang kaila. Iparihas mo ni mo si papa. Sagday lang. Kaya ako rin itong istoryahon si papa. Ay, ko lang ko nagpahibawan ni mo, basing. Kaya, nagyaan mong mo sila kay dito man sana si Bula. Sige, wala problema. Mag-istorya raw niya aming papa ni anak. Basta kayang importante nga si Bula inyo makitaan. Oga, mo atubang dinhin ako. Matuman, boss! Kinsa ka budol? Kay bukan ako akong ginapino kay. Uy, budol, ha? Kay makapatay ka na, kadyo. Uy, budol. Gusto kong patay. Gusto kong buro karot. Brad, buhay na yung ginapinote, Brad. Kinsa ba ka? Ay, pagdoon ako. Ay, pagdoon. Ay, pagdoon. Pagyo lang ako, Brad. Para makabaton takalinaw din Ay nagbuhata kay dinamayo. Kadisturbo ka sa mga tao. Kinsa ba kayo umandar ako? May laki ka? Ayaw lagi. Istorya lang ta. Kung ito na kay problema, ito na istorya ako tinarong. Usa! Istorya ka? Gusto ka kamatay? Niyay! Ay, gusto na. Yan. Nako. Skambo angas na itabo. Kaya bitang bagong silingan na to, Des. Mayo mga motoy. Ikausar magpiko ang kamot ni Kadyo nga. Nagrementado nga nagdag pinuti. Naaday ti bagong silingan, Piyot? Kisa man na siya? Na, ambot kinsa na siya. At bangarkais mo, Mura bag malditohon ng tawhana, ang naong ba? Isugon o kaliwat. Pero may mga mot. Huwag yung mahadlok ko isag, tigbaso na unta siya ni Kadyo. May kay mulihay, oy. Unyapte kayo lihok. Basin og pulis na siya? Na, ambot lang, oy.
Pero saan na ko ba? Muna magdili. Ako naman ang gikaistorya gausa. Suplado kayo. Niya, garbusuhon nga pagkatao. Unya apyot, si Kadyo, nadakpan? Dakpan yun. Kay atol yun nga, nailog ang iyang pinutay niya, gilubag ang iyang kamot. Nangabot sa mga pulis ug tanod. Perteng ipayas tanan ay kay kadaghan ba yan nabuhatang Kadyo. Unya, ikaduha pa, delikado sab ka itutuhan, ha? Bastuson bitaw na si Kadyo. Kana di mo agi ko sa ilang nang huling. Kalitan man kong kupot niya sa akong hawak. Uy! Makuratan gud ko og kalit. Wa na karon gigabaan na siya. Magtingkagol lang gyud niya sa espresuhan. Mas maayo noon para dili na kaayo ta mahadlok mo agi di sa ato paingon sa gawas. Sige sab godog. Soyop si Kadyo mao nang abrido kayo o pirmi. Aw, iya man ang tinuyuan. Gusto kitingali siya mapreso. Pastilan. Kanang apyot. Asa man? Birthday di ay ni nanay ugma ba? Ari aon niya ko ha. Oh, birthday di ay ni nang Marsya. Dagagay magbisita ugma. Unsa ko'y bisita. Nga ikaw ra may among bisita. Oh, ay. Mupalit lang ko taglitsyon manok sa kabuok. Mia. Unya, magpansit. Malipay nas nanay, ana, uy. Bisag, sa hapon na lang kamo anipyot. Mo ba? Oh, sige. Muanhig yung kogma. Pa, doon na lang ko'y pangutanan mo ba? Kana, dugay na ko mangutana ka. Unsa ba? Papa. Katubang tao nga nangulatan na mo dito sa bar. Saman, dugay dito ni mo kaila? Ay, ko ato. Ay, katugong nagkakita mig-away sa bar itong niyaging adlaw. Alimot ka do? Oo. Husto. Si Chico? Mo na siya. Si Chico. Baguhay lang gusto na akong nakaila. Pero, may nagsulti na ko nga pirmi man kuno nimo siyang duaon siyang gipuy-an karon. Unsam din na siya ka-importante para nimo? Kuwan ka na. Ay, waragod. Abi ni mo, dini sa asyenda, kutob sa mga tao nga dayo dinhi nga ilang i-report din ako. Ako gikanang sukit-sukiton. Natural. Ako gisinaligan ninyo Fausto dinhi. Daghan ra ba kaayong dayo dinhi, papa? Wa naman gani ko kailas uban. Tinuod na. Ang uban nag-abusar. Mipuyo nga walay pananghid nako. Kung mahibawaan kini ninyo Fausto, sigurado ko ako'y kasabaan. Kay wa nako makontrolar ang mga tao nga namuyo dinhi nga wa na mananghid sa tag-iya. Mudaghan og samot ang mga squatters dinhi. Base ni nagbisita na kong balik sa syudad. Ako istoryahon, Sr. Fausto. Ining maong problema. Kinahanglan gyud, papa. Nga mapugnan ning mga tao nga nagpataka na lang og tarok og mga bay nga dili ilang yuta. Hi, Brad. Musta? Believe kay ko sa imong gipakitang abilidad ganin ang buntag, Brada. Nalipay kayo ang tanan nga silingan nato dinhi. Nga ikaw rin nakaako og sukol atong Kadyo. Moro ba to'y kinaisugan din his amo? Sa ganito yung nga mo? Si Adjong Bagintol, Brad. Apyot nga akong angga. Kamo din aron di mo madali-dali og binuwang sa mga taong kwanggol. Mag-practice ang tamog self-defense. Bitaw, Brad. Importante bitaw kaayo ang self-defense. Pero, katoy mo gihimo, Brad ba? Nakadayag kay mi adto. Gusto mo ganin akong makat-on sab ko ingon adto. Yasa man, desidido ka. Desidido, ay. Ano, Brad, di mo kong tudloan? Kung interesado ka, areala ko matagbuntag, katudluan ta ka.
Pero mas labing mayo nga doon na kailaing mada nga interesado sab nga moapil nato. Aron daghan kog matudluan sa akong mga nahibawan. Oh, ayaw ka blaga, Brad. Niya dagan din, eh. Mangingon nun niya ako. Ngingon ko, ha? Sige, pangingon na. Aron bibo ta din, eh. Okay, reglado kayo. Pero, Brad. Oh. Pwede ko mungutan, ha? Sawan? Kinsa ganito, imong pangan? Kuan, tawag ka lang kong Chico. Chicos? Dili, Chicos, Chico. Chico Malo. Mura kinatsila ang pangalan, Brad. Pero nindot paminaon, nindot. Kana imong pangalan kay muram sa nagpariner kayo paminaon. F-Hiyot. F-Hiyot. Bitaw, no? F-Hiyot. Kay cute man sabdi ay paminaon F-Hiyot. Sige, basta mo na to, ha? Ari ako, ugma. Aron tudloan na mo. Mr. Chico Malo. Sir Dante. Musta? Nakaila ka ba na ako? Wa ko makailan nimo. Kinsa man ka? Ug sa may imong toyo. Ha? Very bad. Di mayo nga, wag ka makailan ako. Dapat unta nga ila-ilahon nimo kung kinsay labing bantugan din he. O gitamod sa tanan. Una ka bupuyo sa lugar nga wa pa ka masuhito. Kinsa ka ba? Oy, ikaw. Sultihi siyag. Si kinsa ko? Ako an, sir. Siya si Sir Dante, ang bantugang anak ni Sir Tiburcio, ang tag-iya sa Tibok Asindamlan. Napay kuwang. O ang labing ambungan day, sir. Very good. Anak na ka ni Sir Tiburcio. Di ba ang tinuray nga tag-iya din mo, Mas Don Fausto? Nanginsulto ka ba? Ma'am, ginaya ko na hibawan. Amo na ning gipalit. Kami na, mo'y tag-iya aning Tibok Asinda. Oh, mo ba? Karon nga nakaila ka na nako. Kinahanglan nga sugod karon. Mutahod ug muyukbo ka nako. Ug labaw sa tanan. Mangayo ka nako og pasaylo. Ha? Ngano mangayo mo kunin mo pasaylo? Nalimot ka? Nga dako kay kagsa di rin ako. Kay misukol ka namo dito sa bar? Oh, kamu dito ang gustong mo tabang nako? Oo, kami. Oh, Kuya, ngay kapangayog pasaylo ni mo. Wakuya, ang imo mga sakop mo sa daan. Ilabi na gyud tong sakop ni mo nga snatcher, nga hasta ang butang nga babae. Gilabnutan ng pitaka. Ayaw, pag tumo og istorya. Matoy, Protos, dali mo. Boss! Matoy. Sulti. Kung giunsa kay ni tawana. Mau gitu wala basta. Bugino kin siya. Ako mga dinhi, how na kayo? Ipariglahan ko ini. Di na tinod. Sa tono sa imong sinultihan ug imong linihukan. Murag hambugiro yung ka. Hay! Ayaw pag hinabugiro din ha? Di ibig gusto og tao nga hambugiro. Mag-amping ka sa imong lihok din Kinahanglan nga mutahod ka na mo. Labi na yun sa akong agawon din ha? Tahod yung kat agawon na mo din sa asyenda. Mao nga pangayon og pasaylo og saad nga dili na nimo tuosbon ang pagsokol-sokol. Ha? Oh. Nganong tutok-tutok man kag mayo? Unsa man? Ha? Unsay problema ha? Oh. Oy. Papa. Unsa na ang inyong gibuhat dinhi? Gusto lang namo nga tudloan og pagtahod kini tawhana, papa. Kay hambugiro man kayo manubag. Musukol man. Ayaw mo pagsamok dinhi. Ayaw niyo hilabti si Chico. Pamauli mo. Pero papa, tuloy na tawhana ang mutahod na to. Ayaw lagi mo panghilabot dinhi. Sabot ka. Pamauli na mo. Happy birthday
birthday to you. Happy birthday, Nay! Salamat kaayo ninyo, anak. Happy birthday! Apyot. Happy birthday ng Marcia. Happy birthday. Pasensya na kaayo, Nay, nga walang sa taykay karon. Ay na, dili na importante o siya. Ang mahinungdanon nga buhi patahang tod karon. Bitaw. Wag gyud ko'y laing gipangayo sa Ginoo ni imong birthday, Nay. Naunta, maulian ka na sa imong mga gipamati sa lawas. Salamat, anak. Mga una ta, Nay. Samtang init pa ni ang manok. Yay, kaon. Unya, Nay, ni asap tay pansit, Nay. Lami ni siya. Naasay puso. Nahala, sige. Mga unata. Ay, kuha og plato, apyot. Oo. Nana. Plato. Lapit siya ron. Nay, mura man ron og si Nang Dalia? Ay, kadiyot ha, kay akong arion. Ay, pangaon lang mog una diha. Abuton lang ka namo, Nay. Oy, Dalia, ikaw manggudi ay na. Ay, Marcia, niagyod ko kay nagpahibaw na sab ko nimo nga 15 na lang kaadlaw ang tagal aron bayran ninyo ang abangan sa yuta. Kay kun dili mo makabayad dinhi, sigurado kong doon na nagimuan ni dinhi aron pugso ni kuba ang inyong bahay. O dili na gyud mo makabalik na dinhi. Dalia, muhangyo lang ko. Ay, naunsa ka ba, Marcia? Dili ka hangay diri mo hangyo na ako. Nahibaw na baya ang tanan sa kinaiya ni Sir Tiburcio. Nalimot ka sa nahitabo ni Miguel Ason, Biloy Toria, ug uban pa. Na, daghan na kayong napapahawa na dinhi kay di yun na maminaw og katarungan si Sir Tiburcio. Asa naman lang kahami paingon, ide. Kunwa pa lang yun unta ko masakit, kaya ra gyud unta kaayo na akong makabayad sa among mga utang. Nakasabot man ko nimo siya. Ay, igo naman sabyog ko nga mituman sa mando nila. Sagdi na lang. Mangita lang kog paaki, Dalia. Akong paningkamutan nga makabayad gyud ko. Paningkamuti lang gyud ko tub sa inyong mahimo, Marcia. Imo ditong anak, itong gingalagdante. Oo. Wa ko makaoyo siya linihukan na. Ayaw lagtagda ang iyang batasan, Chico. Hinuon, ati man na ang imong kagulingong batasan nga mabutan ka. Murag doon naging problema rin pag-anin ako karon din eh. Kaya dili mayo nga ako nakita. Di patas. Unsay di patas? Natural nga di patas. Kung ikaw mo ay mo disiplina na ako, aron ko mahimong tarong nga tao. Kinahanglan sa buntag nga madisiplina ni mo imong anak. Naginsulto ka ba na ako, Chico? Misulti na ko tinuod. Kaya unfair kayo sa kumbahin nga ako ra ang imong disiplinahon. Unya di ni mo madisiplina ang imong anak. Wa kay katungod nga musulti na ko, ana, ha? Nahibaw ko sa kong himo. Wa ko'y giuyunan nga sayop. Ang tanan akong disiplina din ay polo sakto. Gusto kong magigsulti ni Papa. Para unsa? Aron mo sumbong ka niya? Nagkomedya ka ba, Chico? Wa yung kumakauyon ini pagiha. Bisag cellphone, di ni mutugutan, aron makatawag ko niya. Naon sa man ka? Musupat gigas patakaran din, he? Ha? Tugon ka na sa imong amahan nga dili di mo mahimong supakon. Gusto lang ako siyang istoryahon. Bisag kadit lang kayo. Masaad ko niya nga magbag-o na ko. Mag-usab na ko sa kong kaugalingon.
Bisag makapila ka pa musulting ngadto niya. Dili na gid mo tuon nimo ang imong amahan. Mao nga kung ako pa ikaw, ipakita lagi sa buhat rin ako kanang imong mga gipanulti. Aron makadaig ko. O ako. Ako mismo may musulting ngadto ni Don Fausto nga nagbag-o na gyud ka. Nay? Oh, naghilak na sab ka, Nay? Wa de siya. Wa ko maghilak. Ay, Nay. Bisag dili pa ko magkakita. Makailagit kaayo ko nga naghilak na sab ka. Basta nalimot ka nga birthday ro nimo. Unsa man gyud imong gihilakan, Nay? Ay, wa lagi iha. Wa ko muhilak. Pingot lang gyud ang akong ilong. Nahibaw kabaya nga daghan na kay ko gipamati. Nay, bisag dili ka pa musulti na ako sa tinuod. Pero nahibaw ko kung unsa hinungdan nga mihila ka. Mihila ka kay gipaninglan na sab kaninang Dalia. Nganong nakaingon man ka, ana? Way matago sa atong kahimtang, Nay. Naibaw ko. Nga ilan na kitang palayason din eh. Nay, sultihi ko kung pilagi atong kuha nga bayranan. Aron mapangitaan atong pamaagi. Dili mahimo nga imuning suluhon ang atong mga problema. Kinahanglan nga magmatinud-anon ka din ako. O dili ko nimo limdan sa tinuod. Nak, ako rin mangitag paagi ini. Dili ko gusto nga maghuna-huna ka ni anang mga problema, ha? Wala tayo panahon na aron maglantugi pataan ang mga butangan eh. Sultihi ko sa tanan aron mapangitaan gyud nato na og paagi. Paminaw og mayo, Dante. Unsa man, pa? Sugod karon, dili na ko gusto nga inyong hilabdan si Chico. Paibaw ang uban nimo mga kauban nga maglikay kamo kaniya. Maglikay? Oo. Likay ninyo si Chico. Kinahanglan nga way usa nga musupak sa kong mando ninyo. Pero, time para good, pa? Kinsa man yun ang tawhana ba? Ngayon mo magiging siyang panalipnan? Pagkadagag kyaw-kyaw. Ayaw na pagdagag pangutan na. Kung unsay akong gisulti o gisugo ninyo, maoy tumana, nakasabot ka. Bisag siya pa'y sadaan? Osbon ko, Dante. Likay ginyo si Chico Malo. Dili ko gusto nga inyo siyang hilabdan. Kay kung dunay usan ninyo nga musupak sa kong bahad, alis to lang. Makatilaw mo sa kong kastigo! Okay. Okay. Gamay pahinom-dom para na itong tanan, ha? Kini nga itong gihimo nga self-defense. Kinahanglan ang lawom nga pailob o pasensya ini. Bisag makatunanan ni nato, di mahimo nga mupatigbabaw ang garbo. Kinahanglan nga gamiton siya sa mga sitwasyon nga gikinahanglan na kayo. Kung mahimo nga makalikay pata, kinahanglan nga ato yung buhaton. Isilsil kanunay sa inyong alimpatakan nga doon na tayo balaod nga gisunod. Kinahanglan nga ang atong lihok mauyon, pinasubay sa balaod. Husto. Mao ginay husto. Pastor Chico, kung palalit, unahan nyo sa mga daw tao. Osbon ko, mag-agad ang tanan sa sitwasyon. Kung makahimo ka pa nga mulikay, likay gyud ug ayaw gamita ang imong nakatunan nining atong gihimo karon. Pero kung nabutang na gyud kamo sa alanganin,
Buhata kung unsay makayo nga mapanalipdan nimo ang imong kaugalingon. Unsa ba nahitabo din eh? Pagya! Yan, kining. Unsa ba'y kagobot din eh, ha? Wa may kagobot, sir. Kanang nag-exercise rami din, he. Kinsa ba'y nagsugo ninyong magtapok-tapok mo din eh? Ako. Ikaw? Kinsa ka bang maghawd-hawd din eh? Bag-o ka palang gani? Magpasiug na nakagtapok-tapok din eh? Unsa man? Magtukod kag illegal nga grupo din eh? Wami daw tantoyo. Nagkatapok ni kay gusto sa mga tao din nga makat-on sila sa pagdipinsa silang kaugalingon. Oh. Lisensyado ka bang mo pasiug da anak din eh? Di naman tingali kinahanglan nga doon na kay lisensya kay wa man mi daw tang gibuhat din eh. Sa ato pa? Gusto ka nga maghimog imong balao din eh? Di na mahimo. Dinhing dapita ginadili ang pagpasiugdag mga tapok-tapok nga way permiso gikan namo. Ang tanan ninyo kalihukan nga buhaton dinhi, kinahanglan nga inyo ipahibaw namo dinhi. Wa man tingali. Ayaw na pagtubag-tubag nako. Pagkatoon og respeto kung gusto kang magdugay, dinhi dapita. Kanang Sir Dante. Pasensya na ka, sir, ha? Ay, lagkasuko kay kami may mihangyo ini niya nga. Tudluan mi niya o kanang self-defense. Wa ko'y usa nga giuyonan din eh. Bisa kinsa. Dili mo pwede magtapok-tapok nga way pagtugot nako. Kay kung kinsa tumusupak, magkatilaw sa akong kastigo. Nakasabot mo? Tubag! Sir. Sabot mo din. Sige na! Pagbuwag-buwag mo. Di ko gusto makakita nga magtapok-tapok mo din eh. Kining dapit sa tampihak. Ay lang kay kusga pagpislit. Nagpisol ni mo ini. Pisolon ni mo. Kinanasakto lang imong kusog. Kay mo ni ang upakalmas kaugatan sa atong Kini. Lano? Maayo man day kayo kamuhilot, apyot? Buyag. Oy, nakaton ko ini des kay aron nga. Mabuhi gyud ta. Daghan bitaw ko og nadunggan din nga. Daghan ang magpahilot nimo sa ato. Kana bitaw si Engineer Tulits. Kusog mo na siya magpahilot nako ba? Ay, mayon taog makatuon ako og hilot parehas nimo, apyot, no? Aron sa maka-extra income sad ko ba? Ay, makatuon ra lagi ka. Kining akong mga gipangtudlo nimo, pwede naman ka maghilot ini. Pero unsa may pero, apyot? Ay, stila na ibabae ra ba ka? Kinahanglan nga di ka magpatakag hilot ini ni bisan kinsa. Kay, ilabi na nga, gwapa ka. Pasin ba og naibaw na ka? Naibaw bitaw ko, anak. Isab ko magpataka og kumpiyansa, uy. Pero sa lang. Namo ko yung mga suki din nga usahay akong balibaran na ikaw may akong i-recommend. Sige, Piyot. Mayon taog makakwarta dayon ko. Kay ako laging ipuno og bayad sa among abangan sa yuta dinhi. Ha? Uy, kay nga naman, wa pa day mo kabayad sa inyo abangan dinhi. Ha? Bisa? Uy, wa pa gyud. Mao na dako kaayo namon problema ron. Dako pa kaayo mi og kuwang. Ba? Pila may inyong kuwang? Naa pa mi 3 ka buwan nga bayranan. Gibahara naman gani mi. Nga kun dili mi makabayad sud sa 15 ka adlaw. Papahawa o nagit ko numi din eh. Uy, ala. Isura ko na nagod. Tulod ay kabuhan ng inyong bayranan? Oo. Wa pa ko nun nailabot sa penalty. Gawa sa binuwan, napailain nga bayranan para sa penalty. Ay, pastilan mo na ilisod ron di hadis. Kitaghan na rabagib kayo dinhi sa ato ang napugos o pahawa kay wa gyud makabayad. Di ba masugod sila si Sir Tiburcio kung imong hanyoon? Ay, maulay ka na among gikagulaan og maayo ni nanay. Mao bitaw nangita gyud ko ron og paagi, Piyot. Nga makagwarta gyud ko. Bida. Sagdi lang des. Kutob sa kumahimo. Mangita ko og paagi nga makatabang ko ninyo. Salamat kaayo, Apiyot.
Ayo. Uy, susuya to. Sir, doon na ba mo yung landline din eh? Doon na, usaman mo tawag ka. Pila man ang bayad, sir? Asa ka mo tawag? Kira sa dungol. Mutawag ko sa syudad, sir? Depende. Lahi ang rate na mo din kung sa syudad ang imong tawagan. Tag 20 ang minuto. Mao ba, sir? Mga pila ka minuto ang imong tawag. Kandidato ko, sir? Sige, tawag lang. Salamat. Hello? Ibang, kuni, si Rafael. Oy, sir! Ikaw mo gani ay ni. Pwede ko ni papawi, pagdali. Ha? Kuan, pasaylo agyo ko, sir, ha? Naarabay togo na mo din hinga. Kung manawag kuno ka, dili kagit kuno na mo istoryahon. Ibang, ako'y nagsugo ni mo. Ignas pa nga mag-ekstorya ko niya. Sorry gid kaayo, sir. Kay ba sinunyag makasabaan unya ko? Sa ka ba? Ikaw na mo pastoryahon? Ihatag ni Papa ang telepono. Pagdali! Ibang! Ibang! Rafael. Papa, salamat kay gitubag gina ni mo akong tawag. Huwag hapon ka mausab hangtod karon. Ang tuno sa imong sinultihan, isog lang hapon kaayo. Papa, pasalo ako. Nagbaso na gusto na ako mga sayop manahimo. Gusto na akong magbago. Ako nang isahan mo nga di na ako usbo ng akong mga ngilad ka kinaya. Ipakita sa buhat, Rafael. Papa, akong ipakita dihan mo mismo nga magbago na gyud ko. Mutuo lang ko, Rafael, kung sa diborsyo na mismo, mao'y musulti diri kanako. Pero kung gikan nimo ang istorya, di ko mutuo, kaya wala ako'y pagsalig nimo. Grabe sa nimo nulti, papay. Mura man ugdili ko nimo anak. Gawa na gyud ko'y luna diha sa imong kasing-kasing aron nimo kong tuhuan. Wa ko magkuwang kanimo, Rafael. Gibuhat na nako ang tanan na diha kanimo. Gipakita na nako ang tanan na akong paghigugma kanimo. Pinatuyangan ka sa tanan. Apan usay mong gibuhat, usay mong gihimo. Papa, paselo ako. Usmon ko, nasa hipos ako kinabuhi. Mo nga, gusto na kong baguhon ng tanan. Dili na ta maglantugi ni Ana, Rafael. Ipakita nga ito na tibursyo nga nagbinutan ka na diha. Kay kung makadunggan kung maura gihapon ng imong kinaya. Seryoso ko sa akong gibarugan nga prinsipyo. Dili na gyud ka pabalikon pa dinhi hangtod sa hangtod nga makat-on ka sa imong kinabuhi. Papa, kadit. Papa! Kiset! Sir, hinaya lang buta ang telepono. Ay lang ibundak. Pero ba yung kumparanan? 200, sir. Kaya may abot man ng 10 minutos. Mahal na po rin yung landline din eh. Dara. Unsa ba yung problema, ha? O sige ka magyaw-yaw diha. Kuan ba, Papa? Kato bang ginganlan og Chico. Nagpasiog da og tapok-tapok dito sa dawis. O niya? Among gipadlong dito kay naghawd-hawd man. Iyang ipangtapok ang mga bugoy dito. O kayang ipangtudloan og pangamot. Unsay buot nimong ipasabot? Pa, nagduda mi. Nga naghimo siya og gang didtong dapita. Unsa? Mga ako sila gipadlong. Kator bang ginganlan og Chico mo'y nakita na ko nga supakiro kay nako. Kung tinuod ka ng imong gisulti, ako siyang badlungon ni ana. Kana? Badlungon gid pa? Kidi maayo nga maghawd-hawd siya dinhi. Kabag-o pa niya. Unya maghinilas na siya nining atong dapit. Kung lubago na ko ang liog, kausar yun siya. Sagdi lang. Sundalang yapon ninyo ang akong gitugon. Nga dili ninyo siya hilabtan. Ako ray mahibaw ni atong tawhana. Maayo unta pa. Nasamtang sayo pa. Papahawaon ang tawhana dinhi. Kay kung mataymingan siya sa akong sapot, basin o makatilaw niya siya sa akong kastigo. Pogngi ang imong kaugalingon, Dante.
Ayaw yun hilamti si Chico. Unsa ba kining binuanga ha, Chico? Nganong naghimo ka ugang dinhing dapita? Ha? Sa gang, sir? Nagkabalita ko. Nag-recruit kang mga sakop aron magtukod mo gang dinhing dapita. Sa gang, sir? Ano kung magtukod magkugang din eh? Ayaw lang kog bakaki. Kay daghan ang nakasaksi. Kasi may nagsulti ni mo, ana. Di na tinuod nga nagtukod ko gang din eh. Wa ko'y plano ng mga butanga. Kasi may nagtumutumo ni mo ng istorya. Baka ako natuhanan na. Pero nagpatawag kag mga tao din eh, aron mo magtapok-tapok. Diyan ko na ko nga dunay mga miyanhi din eh, pero wa ko'y daw utang intensyon. Miyanhi sila din eh, kaya ako silang gitudluan ng self-defense. Maunay imong gipanghambog din eh. Ayaw dadalin yung imong kinaiyang ngilad ha, Chico. Kay bisan og mulimod ka pa nako. Mahibaw-an ragyapon nako ang imong motibo. Ay nakadaot ni mo, Sir Tiburcio. Dili ka patas kung ako'y mga tarungan ni mo sa gusto. O kung sabay mo gusto, nga mutuhuudayon ko sa imong mga bakat. Ang ako lang nga patas lang unta ka. Nahibaw ko nga ang nagtumutumo ang istorya ang imong anak. Busa siya mo i-disiplinaha, kaya patakal na siya sumbong diyan mo. Wa ko mag-agad sa akong anak. Daghan ang nagsulti nako. Paniyaro na din ka nang nagsulti ni mo, eh. Aron may bawa ni mong tinood? Wala. Wala kinahanglan na, Chico. Nakabati ka? Wa na kinahanglan na. Ang maayo na gini mong buhaton, ayaw pagtukod dinhi o grupo nga sama si mong gibuhat didto sa syudad. Isilsil sa imong alimpatakan, Chico. Niya ka sa asinda amlan. Og di ni pareha sa syudad nga dadon nimo ang imong paghari-hari dinhi. Paminaw mo, Brutus. Ay, naminaw mi, boss. Importante kayo ning akong ipabuhat ninyo. Oh, sama na, bossing. Pangitain ninyo og paagi. Nga katong ginganlan og Chico Malo. Mawa, inidapita. O sabay abong buhaton, boss, ha? Amo ba siyang patyon? Ayaw ninyo siya og patya. Oh. Patilawa hinuon ninyo siya og bunog. Kanang igo gyud nga makasinati siya og tagam. Aron mahuna-huna niya. Ha? Makahuna-huna siya nga kining asyenda amlan dili para niya kining dapita. Oh, pero boss, ato pa sa subako ng tugon sa imong amahan? Dili na ba siya pag nagtugon na ba sa digit pahilaptan ni Sir Tiburcio si Chico mo yung tugon? Ako mo isundan ninyo. Wa na'y mahimo si Papa kung ako na'y magbuot. Muuyon ra na kung makita niya nga nindot ang resulta. Oh, sigurado ka, boss? Naunsa ka ba? Son, wa mo salig na ko. Oh, nasalig man. Ang amo lang. Naniguro lang sa miba. Kay basin kami mo silutan ni Sir Tiburcio. Nagbahat na ba to siya? Nga di yun pahilaptan si Chico. Kay kung kinsa tungusopak, delikado man kuno ngayang silutan. Ari mo salig na ko. Ako'y mga bugar ninyo. Paniguro na ko. Ngaway daw tang mahitabo kung sundo ninyo ang akong mando. Ikaw, good boss. Kung may imong gusto, hamog yun ang tumanon. Pagdaw mga sakop, ikaw mo'y akong tugyanan ni Anak Brutus. Himuan ninyo sa limpyo nga paagi. Why problema? Amo nang tumanon. Pero oy, ayaw biyag yung kalimot. Binli ninyo siya o kinabuhi. Ayaw yun ninyo siya o patya. Nakasabot? Kami rin bahala na, boss. Baon na mi sa pang hustong buhaton.
Hello? Hello, Tiburcio. Uy! Ikaw man gudi ay. Kumusta na nga siya Amlan? Wa kay angang kabalakan yor. Ang tanan, hanay, ug malinawon kayo ang atong dapit. Very good. Pero, Tiburcio, daghan kong nadawat nga report din niya, ang uban wa makauyon sa imong pamaagi. O sa magkinigatinoon, kadaghan man kuno kag gipapahawa nga mga lumad nga lumulupyo niya. Dili ba nga kung tugon nimo nga kutob sa mahimo, wa kay papahawaon diha ilabinar sa mga dugay na kaayong namuyo diha? Uy! Dili tao na tinuod yor. Kung doon naman gana iko'y gipapahawa din ninyor, kadto ni mga abusado nga tao nga bisag hataga na to silang pribilehiyo, wa na to sila pugsa sa pagpaabang, apalang yuta ilang giabusaran. Mo na. Nagpaabang sab sila og mga bag-o dinhi unya, sila rin nakapahimo sa yuta nga way pagtugot gikan nato. Mao ba? Mao ka ni tinuod yor. Ang plano na ko, Tiburcio, sa sunod tuig, basin ako ng pirmahan ang akong gisaan sa tanan nga ihatag na ako nila ang bahin silang yuta. Ilabi na ni at tudugay na kaayong miserbisyo uban ka nato. Mao ba, Nyor? Dili magasultihan ko man ikaw mahitungod ni Anam. Oo, Nyor. Nainumdum ko, ana. Mauna dako unya na kong regalo nga ihatag sa tanan. Ikaw, Nyor. Basta kay akong concern ining dapita, kadto mga namuyo din nga ni abusar sa imong kaayo. Maura gini akong gihatagan og disiplina. Bueno, misali ko ni mo niya ng bahina. Basta, Tiburcio, hatagi yun o kay gayunan katong mga way kapuyan nga mga dugay ng miservisyo ka nato. Mao ka na akong gihimo din ninyor. Mayo ko mo ka na. Kumusta naman si Rafael? Tuo din, Nyor. Si Rafael, wa gidako pasagdi diri. Unsa naman yung kalambuan niya, Nagbinutan na ba siya? Murag, taas pa yun ang proseso tingali ini niya. Ilabi na nga, nag-adjust pa siya sa iyang kagalingon din eh. Doon na lang gyapon sa mga gibuhat nga wa gihapon kita makauyon. Sama pa lang ni sa unsa? Adtong usang adlaw, ako siyang gibadlong. Nga dili magpasiugda og mga ganggang diri. Unsay naghimo na sab sa ugang diha? Maog yun. Uni usaman. Wa mo pa to? Ay naminaw man siya nako pero mao lagi. Dili ka kumpiyansahan. Madlungag yung siya na ng iyang mga kalaki. Mao Yor. Ako gining gipahugtan din hi. Kaya nakita ko musupak yun siya. Ikaw na ba ibaw niya na Tiburcio? Buhata ang tanan nga makaayo ka niya. Kaya di nyo ko gusto nga mag-abusan ka na si Rafael. Gusto na ko nga mahingpit, mabutaan siya. Ayaw ka bala ka, Yor. Akong buhaton ang tanan nga makaayo niya aron mausab gid siya sa iyang kaugalingon. Ay, di aranay o. Tago ilang una na. Kay mangita pa ko og ipunuan ng kwartahan ay. Ay, diin man kag kwarta o di siya. Gitabangan ko ni Apyut, nay. Na may nagpahilot. Sinang siming. Gitagaan ko 500. Kay nakauyon man siya. Unya, nahalinan sab kog buwak gahapon. Mao to medyo makatabang-tabangit siya, nay. Pero dako pa hinuon ta og punanan, anak. Kung buhi pa lang unta to ang imong amahan karon, tingali dili kita maingon ini
Kay suod bang kaayo to siya tag-iya din ni sa syenda. Buutan mong kuno ang tinuoray tag-iya din ni Nay. Si Don Fausto maayong tao. O dali ni mong maduulan. Pero dili na parihas ni Sir Tiburcio nga dili yun mahangyo. Mayo taog, maistorya na to mismo ang tag-iya, Nay. Kay 12 na lang bayag kaadlaw. Aron ilan na tang papawaon din eh. Maunay lisod kaayong mahitabo, dak. Kay wa permitin ni ang tag-iya to magpuyo sa syudad. Pero, Nay, tinuod to ang balita kani adto? Dili ba maumay pong sa kadakanan nga katong mga lumad din eh? Di gid papahawaon? Ay, maulagi unta. Pero kadi adto ramanggod na. Syukad nga si Sir Tiburcio na gipiyalan din he. Giusab na nila ang mga balao din he. Pero, Nay, ingon sila, wa man ko nagiusab ang tag-iya nga patakaran din ni Nay. Wa lang gid kunoy nakapangusog anak karon kay nahadlok man silang dumtan ni Sir Tiburcio. Ay, maobitaw miingon ko na kung buhi patos tatay din ni mo, sigurado gyud ko nga dili gyud ni maingon ini. Kay ang tag-iya mismo suod kaayo sa imong amahan. Kay usa to sa iyang sinaligan din his atong dapit. Sagdi lang, Nay. Maluoy ang Ginoo. Basin og makakwarta gyapon ta. Maningkamot ng tagod nga makabayad kita ini. Kung di lang unta ta pabayron sa penalty, tingali makabayad na ta. Kay 10,000 ra may atong bayran. Ang nakapadako ini ang penalty man. Kay gipunan man nila 1,500 ang atong bayranan. Sagdi lang, Nay. Makakita ra lagi taan ng kwarta. Haan man sila si Matoy, ha? Ito ang paspikas, boss. May posisyon na dito. God. Ang uban, ha? Ato dito sa pikas. Pikas sa skina. Okay, kamo. Uban mo na ako, ha? Og nahibaw na mo, ha? Sa inyong buhaton. Tiban ininyo nga atong birahan karon, dili ka kumpiyansahan. Mao nga manigurong kita ini, ha? Og kinahanglan din gyud nato siya patyon, ato rang bunogon. O sige. Nagkasabot at tanan, ha? Pwesto na mo. Aron dili makabantay ang atong kontra. Sige na, lihok na mo. Pabuto na nato ang signal sa atong kauban. Kay basin karutaw-taod, muagi na din ni si Chico. Kinahanglan ka di kumagtukay ng dapita. Bahala nagbasuko ng papa. Kinahanglan nga mo paulig ko sa mua. Oh. Uy. Saan mo karoon ng dalawa na? Ibay ka man. Ikaw ba si Chico? Ano ba ta? Sumayin niyo tuyo. Ay, pagayok. Nga naman eh. Sabi ko sa... Welcome! Husto na, ikaw na! Mo na angay ni mo, Chico. Mo nga ako pa ni mo, kung gusto kang magdugay pa ni Kalibutana, pahawa din hiog, ayaw na pagpuyog dugay din napita. Kitagad pa ka na mong higayunan nga mabuhi. Kung samtang may panahon pa, layas din Ha? Boy na mga kauban. Biyaan na to na siya din Sana mo! Dali na mo! Chico! What?
Buhay ka pa? Ha? Patay. Gadagan sa imong bunog. Dali, kupot na ko. Barog kay, aron matambalan ti ka. Odessa! Oh, nga nanay? Ayaw una paglakaw. Ha? Nga naman, nay? Na ako no ang mga sakop ni Dante. Naan sa di ay sila'y gipariglahan. Ha? Kaysa may ilang gipariglahan? Ay ambot lang. Matod nila, pag umangkuno nang nagpuyo diha dool sa dawis. Na, di na lang tamay buong anang mga ingon anak nga balita, nay. Kay, mo magitrabaho anang mga tawhana. Magsigig pangita og kagubot. Dili ko gusto nga mulakaw dayon ka. Kibasin og ikaw na sa interesan anak nila. Nakaila naman na sila nako, nay. Naanad na sabguan ang mga tawhana. Ay, pataod-taori lang una. Kailain ra ba ng mga tawhana? Wa na'y mga gikahadlukan din he. Nagsalig magod na sila, nay. Ngalabanan sila ni Sir Tiburcio. Mao gani. O kung mulakaw manggani karon, ihatod ti ka dito sa simbahan. Kay delikado nga ikaw rang usa. Ayaw lang, good nay. Pahuway lang ka din kay pasig ikaw na sabo niya tabangon. Tandugo na baya kaayo ng imong kahimtang. Okay ra. Okay ra ko, Odessa. Na, pero may mugib ko magkadungog ni mo. Nga okay ra. Bisag dili okay. Nay, sagdi lang good. Ayaw ka balakan ako. Kay naamang ko'y sungkod nga da. Kung magbinuang na sila nako, ako magiging silang puspusan ini. Basta, dinilang ka. Last na lang. Birahon ta na imong bugton nga. Nabilwa para maulian Up. Ginaya. Lagi. Relax lang kaya. Pero kalito na ko ha. Kaya. No. Dos. Up. Tres. Chup. Yan, sa may pamati ni mo, ha? Okay na. Paningot. Lami na kayo. Maya ka mo hilot ba Oo. Maumanay akong trabaho. Si Apiot manghihilot. Mangko din. Salamat kayo. Tingali, kung ako ni mo tabangi, patay na siguro kung karoon. Wala na sa payan, Brad. Wala na sa payan. Ang importante nga, buhi ka pa. Sige lang, nakaila ka ba itong mga tao nga nagpariglan ako? Wala ka kailado nila? Barang kapamilyar ko atong sa tumurag bayot o lihok. Bayot? Asa ito katong si Brutus? Brutus dahil nga na ito niya. Oh, moto Brutus, katong himbay-himbay. Katong maghang bayoton nga nagsulob og maong nga karsones. O niya, magmaong sa bug jacket. Maotos Brutus. Yun na. Ngano bang ilang mangkanggi tabangan, ha? Ngano? Ambot ka, no? Naglibog bitaw ko kung nganong ilang kong gipariglahan. Sila na. Kumpiyansa na nila din, Kaya delikado kayo ng mga tawana. Hawd ba na sila din, Sila mo'y pinakahawd. Inindapita. Wantog lang nga ila kong gibaharan. O giingnan nga palayason ko din, Muna'y dakong problema. Mo da siguro gitabangan kanila kay wa tingali sila makauyaw ni mo din, Kasi may gisaligan ang mga tawana. Ang tanan ba din, Nahadlok ba nila? Ha? Bye. Kanang mga tawhana, mga sakop na sila ni Dante. Nga anak ni Sir Tiburcio, nga mao'y gipiala ni Don Faustos Tibo kasindamlan. Mauna, abusado kay na sila kay mga opisyalis din, ilarmang mga kadugo.
Unya, ang mga pulis, kontrolado sab kaayo nila. No, kung mag-abusar na sila din wag yo'y mangahas pagsukol na nila. Mao ba? Oo, mao na. Ang mahimo ro gyud nimo ang mga tawhanan, no? Imo ro gyud na silang amiguhon. Uyon-uyonan o ulo-ulohan. Taga din ba les Brutus nagpuyo? Nay, nasa Pikas Baryo. Sa Baryo Kawayan. Sige lang. Ako rin niya silang istoryahon. Nga, kuan, kining sundal lang ning akong tambag nimo, ha? Pag ayo-ayo lang yun nila. Suura lang yun, nga, di ka nila dumtan. Kay, delikado kayo kung imo silang banggaon. Salamat yung guys mo mga tambag, eh. Ay, okay ra. Wise pa yan, Brad. Masa na, Brutus? Pwerte mo na boss. Sigurado ko makakaon yun siya og tagam. Kay kung wapa na ko pugi nga itong mga sakop, hayan kayo patay na yun siya. Good job, Brutus. Nalipay kaayo ko niya na balita. Og gibinlan ako siya og istorya nga mas mayo pa og mulaya siya din Kay kung magdugay gid siya sa atong dapit, sigurado gyud nga minteryo ang iyang padulngan. Na mo'y bonus nga madawat gay ka na ko, Brutus. Salamat kayo, boss, ha? Goy. Obserbahay gihapon ninyo katong tawhana. Kung naapagani siya sud nining si Manaha, mahimog binlan ni mong istorya. Nga diligid siya angay magdugay din ang akol ka to si Puyo sa bahay, Charles. Wala problema, boss. Sa to, wala problema. Sa yoro kayo na maganda pong idibuloy bayot. Hanggaw. Tukar na sa imong pagkabayot. Okay. Hoy, paminaw. Basta ha, imo ng tahas hangtod na mo pahawa siya din sa atong lapit. Unsa ba'y nahitabo nimo, ha? Ipariglahan ko sa mga sakop sa mga anak. Unsa to? Unsa tong imong giingon? Mga sakop sa akong anak? O giunsa man yung pagsiguro nga mga sakop kadto ni Dante? Nakaila ko atong usa. Katong bayot nga gilag Brutus. Mauto'y nanguwaron ila kung tabangan sa pagkulata. Sigurado ka gyud anang imong mga akusasyon? Sigurado gyud ko. Kini ha. O nga kung nahiaguman sa ilang mga kabuang. Wa ko makauyon ini hitabua. Dako kong supak ni ini. Pero ayaw una paniguro nga may kalambigitan si Dante ini hitabua. Nakasabot ko ni mo, sir. Kay imo siyang anak. Pero kinahanglan nga imong pahibawas papa nining hitabo nako. Ilabi na nga gibaharan ko nila nga palayason ko ni Pita. Dili ka na mahitabo, Chico. Kung tinuod man nga sila si Brutus mo'y naghihimo nini, mahimo nga ako silang silutan. Ipapriso ko sila. Ining ilang gibuhat diyan nimo. Narani mo kung siya mong buhato nila siya. Basta ako, hangyolan ako nimo. Nga pahibaw agyot si papas ni tabon ako. Ug ina siya nga kinahanglan nga mo pauli na kasumwa. Ako'y agda. Ako rin may ibang musulbad ining nitabo karon kanimo. Sir, kung di mo sultihas papa, ako mismo may musulti niya sa tanan. Ayaw nagbuhata. Kinahanglan nga mag-agad ka nako, Chico. Gitahod ako ang imong katungod, Sir Terbosyo. Di lang ko gusto nga paabuton pa nako nga doon na pa'y daotang mahitabo nako din. Osbon ko. Kinahanglan nga maminaw og musunod ka nako, Chico. Ako'y mahibawang musulbad ining tanan. Dante! Oh, papa. Punyeta ka! Aray! Unsa ko ni pa? Nilong mo diretso ka magpanamparos ako? Paaniya karon dayon ang tanan nimo mga sakop sa akong atubangan. Pagdali! Unsa?
time para gud pa. Ngano ko masuko ka dayon ng hinungdan? Unsay wa hinungdan? Unsa man inyong gibuhat ni Chico? Nganong inyong gisupak akong mando ninyo, ha? Papa, ayaw na pagdagang kitaluan! Nahibaw kung ikaw mo'y nagsugo nila. Gatagan yung kanyang dakong labad sa o. Ida, uy! Di siya maginatawa na pa? Nangulaban man yung kaanak niya? Ayaw na pagdagang pangutan na! Ang akong giingon ninyo, nga ayaw ninyong hilabdi si Chico, pero unsay inyong gibuhat? Mga supakiro mong dagko! Papa, paminawa una ang among side. Kung nasuko, magyog kag-iron. Mahimog, ako rin mong silutan. Pero, paistoryahan ako kung ganong nabunog sa atong mga tao katong ginganlan og Chico. Ayaw na kong istoryahin magbisag kung sa lante. Oh. Kining inyong pagsupak sa simple na kayo na kong tugon. Kamong talan! Ipapriso ko kamo! Ninyong inyong gibuhat ni Chico! Ha? Ipapriso yun minimo, Papa? Sigurado ka? Ha? Oo, sigurado ko. Kay wa ninyo sundang akong sayon ra kayong mando. Paistoryahan ako. Nahitabo mo ko tungkol kay abusado kay itong tawana. Nagkadagong istorya nga. Gusto ko nung banghaw itong tawana rin eh. O gani, ibahara niya ang uso sa atong kasakop. Paanhiya din niya ang imo mga sakop. Kaya ako mismo mo imo kastigo kanila. Pa, kung di man gani ka maminon ako, mas maipag ako nali imong silutan. Andam kong magpapriso kung mao na imong gusto aron nga matagbaw ka sa imong paglaban itong tawana. Kining pasensya na kaayo ha. Wa ko kaduaw ni mo gahapon des. Unsaon nga nabisi manggug ko. Anya, ako sang gitabangan si Chico. Kinsay Chico, apyot? Ay, kana bang atong silingan diha at bang sa mo si Chico may panganan na niya. Di ay. Wa pa tingali ko magkakitaan na tawhana. Aw. Unsaon man nimo pagkakita nga di man yung ka magkakita. Komedyante sa kadisda. Bitaw. Kay naunsa man day siya, apyot? Ay, koan. Kanang, ipatabangan mo ko na siya pariglas mga sakop ni Dante. Tabangan ba? Ay, ito ang akong nabalitaan nga puwerteng bunuga. Ay, oo, taon. Ay, tabangan ko. Dagan kayong piang iyang kalawasan kay. Gitinood man yung sikulata. Di matabang kay. Napogod ka buo ka nagtabang niya ko. Dagan kayo. Uy, kaluoy ko taon, apyot. Luoy mo lang. Nganong ilaman ko nung gitabangan? Nganong ilang gitabangan? Ay, mo na dakong pangutan na. Naibaw, nagkas mga utok ka ng mga tawhanan, diligin na tumasabdan mga, basta, sa bahison. Ay, kadaghan na sa ilang gipang binuangan din uy. Nanuwa pa man yun na sila mapriso, piyot. Mauna. Daghan na bitaw kayong naglagotan na nila. Walang yung makasokol kay dophan man sabgod sila ni Sir Tiburcio. Tingali kung buhay pa tong imong amahan kasi ni Densyo, mauro gito'y makapadlongan na nila. Pero may bitaw kong makadungog sa sulti sa uban. Nga si tatay ragit punoy isog nga makitarong anak nila. Muna. May istorya man gini na to, no? Ang labat man yun sa Odin, kana si Sir Tiburcio, kay sobra ka sip-sip sa tagiya. Unya, kung mo acting na ba, pastilan, hawd na kayo. Lupigan pa tagiya. Ay, na, kung magpermi ng ilang bisyo nga ingon anak, unya, manghadok ang mga tao din sa ato. Musamot yun ng ilang kaabusado. Muna. Wa pa lang gila sila katiming og mga tao nga kanang katapat nila ba? Kanang musukol nila ba? Kung doon sa may ilang gibuhat sa mga tao din hinaot unta uy, nga madakpan o masilutan na sila silang gibuhat. Maayo unta. Aron makakaon na sila tagam. Ako na silang ipangkasabaan, Chico. Og mangayo ko nimo og dispensa silang gibuhat diha nimo, ha? Silang gibuhat nako. Gusto lang ko nga matagan sila kleksyon. Kinahanglan nga bayran nila ang naghimo. Ayaw ka balakan niya na. Kadtong mga tao nga namarigla nimo. Ako to silang ipahurot og papriso. Wala gusto lang ko mahitabo, sir. Kung mahibaw sa papanining nahitabo na ko, sigurado ko nga di na gid makitaan hasta ang ilang anino yung gapitan. Relax. Relax lang, Chico. Basta kayo magsabot,
Ayaw lang yun taong sultihi ang imong amahan. Anong dili man kuno nako og sultihan? Wala ko gustuhon. Dili ka na mo'y solusyon, Chico. Gusto mo kakagdalinaw. Sunda og paminawa ko. Ayaw biya kalimot, ha? Nga si papa nimo, anhigid mo tuon ako og dili diha nimo. Kung musulti lang kas tinuod, mutuog na sa papa. Gawas kung imo sa libungan. Dili na nato himuong komplikado ang butang. Kung mahimo na nato kining masabutan, Chico. Usbon ko, hangyo lang ko nimo. Ako mo'y sunda. Kay wat ka pasagdi ining hitabua. Ako isaad nimo nga kadtong mga tao nga nalambigit ining isyuha. Gawas nga ako silang ipapriso. Ako pag silang papangayoon o pasaylo diha nimo. Busing, unsa ka naman naman eh. Ibaharan na bagmas imong amahan, ipapreso ko naming tanan sa nahitabo. Kabalagan niya na, Brutus. Nagsabot namin ni Papa. Nga kung iyam gani mong ipapreso, ako, mau'y murupan ninyo. Akong akohon ang tanang responsibilidad. Ako'y magpapreso. Nabala ka na rin ko ayaw ming tanan, Busing. Iso, kapag Sir Tiborcio. Kani, gitag sa tagsa pagyod miniyag tamparos. Ay magtuo, anak. Panghadlok ra na ka, Papa. Pastilan, Busing. Sa kadag na ba sa atong disiplina din hindo? Karon ba ko magkasugat na dito may pabor ang imong amahan sa atong kontra? Maubitaw na akong nahibudngan pag-ayo ko nano. Nagdudang tanan, boss. Kung nga nung sa tanan din nga bagong namuyo, kato pang siko may yung pinakaborito. Waka mabayot at papa ni mo. Sabay ka dihay, parehas ni mo sa Papa. Oh, wag kong kauyon nining ipakita ang pagpabor ni Papa sa ring tao. Pero sagdi lang, Brutus, sagdi lang. Ingnan imo mga kauban, nga dili sila ang imo balaka. Kay, ako rin mahibaw sa pagpasabot ni Papa. Pastilan na sila. Anong taon, Busing? Kaya di good may gusto. Kamapreso, may tungod lang ni atong tawhana. Kadang maglaki to sa preswan. Oy, may luguson ako dito, Charles. Itsura biyan ni mo, Brutus. Ako rin mahibaw ni Papa. Oh, unsa na, Marcia? 7 na lang kaadlaw ang kuwang. Kinahanglan sa di pa maabot ang adlaw nga gitagal, makabayad na gyud mo sa inyong abangan. Uy, kay kundi, na, ayaw na ninyo paabuta nga doon na pa'y mo anhi dinhi aron i-demolish ning inyong payag. Nagtikom pa man gud mi, Dalia. Basin sod ning si Manahuna, makabayad na mi. Ay, ayaw, gyud na ninyo lugahi haing taon. Kay seryoso ra bagyod nga mo patuman ang piniyalan dinhi aron papahawaon gyud mo. Dalia. Oh, unsa naman sab? Kung makuwang gyud mi og 1,000,000, dili ba gihapon mahibo nga tingbo na lang namo sa sunod namong bayad? Ay, naunsa ka ba, Marcia? Uy, magsige lang tagbalik-balik ini og istorya. Kung ako palagi magbuot dinhi, okay ra gyud unta. Pero kanang imong hangyo ba? Ako magbimaangin anak kung magbuot-buot kung ako. Lisura man sad gud oy. Si Odessa ra manggod intay na ning kamot namo. Ako, Marcia, naluoy gyud ko ninyo, maunay tinuod. Gusto sab gyud unta kumutabang ninyo dinhi. Kinaibaw baya ko nga kamoy usa sa pinakakaraan nga namuyo dinhi. Pero usaon man, pulos man ta naulipon dinhi sa gahom nila ni Sir Tiburcio. Maayo unta og buhi patong imong bana kay daghan ang nalipay kaniadto kay siya ra magyo isog kaayo nga makalaban natong tanan. Mao lagi, Dalia, oy. Mao nang misamot og kahuot ang akong dughan. Tungod sa daghan kaayo namong problema. Ang akong gikaluy-an og maayo, ang ako intawong buta nga anak. Babae para ba intaw na si Odessa? Ay, nakasabot yun kaayo ko nimo, Marcia. Maayo unta og kaluy-an patas Ginoo ini nga hatagan og tao nga parihas ni Dincio kaniadto. Itugyan ko na lang ning tanan sa Ginoo, Dalia. Kung dili gid gani makaabot among kwarta nga ibayad,
Mupahawa na lang yun mi dinhi. Asa man sa buon niya mo mubalhin og uyo? Maunay dako na mong problema. Huwag yung ko mahibaw kung asa unya mi paingon ini. Musupak yung ka na pa. Di ko mo yun, nga imo ipapriso ang mga tao. Ang atong mga tao nga nilaban o nanalipod na to, sukad pa sa sinugdan. Ayaw ka balaka, Dante. Tulo na kadlaw nga ako silang patilawon sa prisuhan. Ug akong ipaniguro nimo nga ato radayon silang pagawason. Pero ano kinahanglan pa man yun nga ato na buhaton pa pa? Tungkol kagisupak ko ninyo. Kung wa pala mo unta mo supak-supak mo din ako, dili unta makatilaw kasigo ang imong mga sakop. Bidaw, eh. Nangayo na minimo og pasaylo. Di man sa ginasa sa itong mga sakop ang tanan. Dihatagan lang namo og disiplina katong ginganan og chiko aron dili siya mag-abusar sa atong dapit. Ay, hilom na. Dili na ta maglalis pa niya na. Basag kay mao na to. Tulo ka adlaw na sila dito sa prisuhan. Akong ingnon si Hippie nga pabuhian na dayon sila. Aron dili na makaingon ba ang mga tao nga nag-abusar sa tarin kung mao man gani na pa. Ako lang prisuhan eh. Dante, ayaw ko na pagbutbot. Yabag ka naman. Di ko gustong malambigit ka niini. Nahibaw ka ba? Kung maabot ka ng balitaan nga ito ni Nyor Fausto, delikado. O ma-football tayo ng napita. Maayon lang kung mahibaw ka ni Nyor Fausto, makakatarungan ka. Ngawa na to ikonsenter ng ingon-ining buhata. Gidoy. Nahilam na. Sige, yaw-yaw. Ayaw na ko sa yaw-yaw niya. Kaya kiningan kong gihimo, makaayo kininato. Busa, pasagdi ko sa kong gihimo kay nasayod ko sa akong gibuhat. O ikaw, Sab, magmatong ka pirmi sa imong mga lihok. Ayaw ko hatagi pirmi og sakit sa o. Hiningin niyo mga kabuang. Nakabalita ba ka, Brad Chico? Nagkato mga tao nga marigla ni mo. Anas bilangguan, nagtingtagol na. Oo ba? Mo nilanog kayong balita karon. Daghan ang nalipay kay nakatilaw na gyud sila tagam. Apil bang anak ko Sir Tiburcio? Ang ako nga balitaan kay si Brotos raw kay ang mga kauban. Ay, wa man sabgod si Dante atong hitabo nga gitabangan kakulata god. Mga napuo gid sila ka tao ang nabilanggo. May kumaho. First time in history gini, Brad. Swerte na kay ka. Nagilabanan ni Sir Tiburcio. Kay, wag na may tabo sukad na sukad. Na yan ang ipapreso ang mga abusado ni sa ato. Daghanag gud kayo na sila mga nabiktima din isa. Oo. Basta lang daghanan na. Di siguro maihap. Ang uban, di ka maglugay din kay ilamang yung gulaton. Labi na di sila kauyon. Unsa pa may ubang bisyo ng mga tawanan? Daghan kay, Brad. Sila itig palusot sa mga droga din Kusog sila mga iyo o mga amutan. Kung di ka mahatag, ay ila kang dumtan. Kung gamay rasap imong matampo, ilagyapon kang binuangan. O, labaw tanan. Gagmay kay sweldo ang ilang gihatag sa mga trabahante din Say, tablahon pa. Kung reklamo sab ka, mahimo sab ka makalolo Sobra grihang lang kabusado din Sigurado ko nga wa masayo si Don Fausto ining tanan. Abi nimo, kung may bao lang si Don Fausto sigurado yun ko. Nga mailisan gina si Sir Tiburcio. Kana mi gyud siya may dakong problema kuan ba dinhi sa tanan. Siya gyud may dakong problema Naliwat sab nang iyang anak si Dante. Wa ba usan ninyo dinhi nga nakasulti na ngato ni Don Fausto? Ay, wa gyud. Kani adton ta to. Kuna pa to si Nidincio. Kay di gyud ta maingon ini ang among dapit kun wa pid utang nahitabo aton tawana. Asam layron ang gingalan og Dinsyo? Ay, taod-taod nang patay na. Patay na Dinsyo? Okay, abi nimo, Brad, katong kamatayon ni Nidincio ba? Kontrobersyal kay to. Daghan na nagtuong nga gipatay gitog tuyo ni kato si Nidincio, gituyo to pagpatay. Nahilom lang to ang kaso kay wa na nakapangusog og maayo. Ilabi na nga si nang Marcia, dagkong masakiton og ang iyang anak kadaga. Intawon usab. Hey, pastilan, usab intawon kabuta. Mao ba? Para sa tanang lumalupyo din sa Sinda Amlan. Giisip gito na mo si Nidincio nga usa ka bayani. Tinuuray gito siyang misakripisyo na mong tanan o gibuhis niya nga kinabuhi aron labanan ang among mga tawhanong katungod ni dapita. Mga hangtod karon,
Nangandoy ginming tanan, nga doon ay sama, ninoy Densyo kaisog, aron mulaban namong mga dinaog-daog inindapita. Murag na intriga ko ng imong gipanulti karon bay apita. Kinsa man gid ang gidudahan sa tanan nga nagpatay ni Densyo? Silan. Lisod kayo kon ako pang isulti nimo eh. Sultihi lang ko. Para doon na sa kuya idea kung sa gayon tinuuray mga panghitabo inindapita. Ay, taas kayong sugilanon, Brad. Ay, kung lang, maghisgot lang niya taan sa sunod gayon. Basta nga, sultian gito niya tika. Ganang unyaon pa man mo, nga anda man kong maminaw sa imong sugilanon. Ay, basta. Kanang, di ko busy. Ay, di sa ingon, di ko busy. Kanang, di ba't ka magdali ba? Naapamanggod ko'y daghang buhaton, God. Balikon taon niya ka din, Kanang, mag-istorya lang niya taan ng mga butanga. Daghan pa kay kong isulti nimo nga mga misteryosong mga panghitabo inindapita. Diin magagikanay. Ay, dihara ko sa ilang nining. Ay, daghan manggod ang nalipay karon tungod sa balita. Nga unsa nay? Napriso na lagi kuno tong mga bugoy nga sakop ni Dante. Mao ba nay? Napriso tungod sa ilarasang mga kabuang. Permi man na nilang gibuhat ba? Ay, ang ngayan manggani unta nga kaniadto pa na sila mapriso. Panahon pa sa imong amahan. Kay daghan na kaayo na sila ugsa. Daghan na kaayo sila gipang abusuhan o gilupigan nga mga tao dinhi. Daghan gid ang makadayag anang balitaan nay. Kinsa masab kuno na papriso nila? Si Sir Tiborcio man kuno? Maayo kay nakahuna-huna na siya karon. Oo niya, wa niya i-apel ang iyang anak? Ay, wa ma-apel. Kay ang gipang priso ko no, kadturang nalambigit sa pagpangulata nga ilang gitabangan dihas dawis. Kadto lagi ko nung tao nga giingon ni Apyot na ako. Luoy ko nung kaayo na yung uy. Kay napuno sa bunog ang tao. Abi man kani ko nung ni Apyot nga mamatay kitong tawana. Dagan ko nung kaayo og piang. Ay, kaluoy sa taon sa ilang gipariglahan. Maayo unta nay kung dili na makabuhi itong mga tawana. Kinahanglan nga mapreso na gana sila hangtod sa hangtod. Maayo unta. Pero magdepende na lang unya na sa balaod kung kanus sila kutob prisohon. Kung permiho na ni Sir Tiborcio nay, mobalik na gid ang pagsalig sa mga tao niya. Ay, tan-aon ta lang kung unsay gamaan na sa umaabot pang mga adlaw, Odessa. Tuod nay. Nalaginan siya nasad ko gamay. Maayo na lang ni pangpuno sa atong abangan. Pila naman lay kuwang anak nay? Ay, kuan. 2,000 pa may atong kuwang nak. Dinhira ba to si Dalia gahapon? Nagpahinumdom na sad nako. Ikaunom na lang karon kaadlaw ang nahibilin. Ay, nabalaka kaayo ko kung dili kita makaabot sa atong ibayad sa abangan. Sagdi lang, nay. Ni amay 300 na ginansya na ako. Itipon na lang ni Diya, nay. Para 1,700 na lang atong ipunuan na. Mangita na lang sa kong kahuwaman din hida siya. Ambot kundo na pabakahay mo salig og pautang nato. Daghan na rabatag na utangan din hinga. Wa pa gyud makabayad. Ayaw lang pagsigi og una-una, anak, nay. Makabayad na lagi kita, anak. Mangita ko og paagi nga ato gyud nang maimpas ang atong mga utang. Boss, nga naman nga napriso naman noon, me. Di ba matod ni mo nga imo ming dupa ni hitabo, ayaw mo kabalag ka.
Kay, dili na mo magdugay din. Dagay na nagingon, oy, nga mabilanggo ko no may dugay din boss No, di na tinuod. Kinsa gyud sulti ninyo ana? Si Papa Tiburcio may misaad nako nga tulura mo kaadlaw din, he? Paabuton pa di ay may totoo kaadlaw. Asa na ba tong pulis nga gwapo, oy? Asa ba diya? Nga nang di ba nangugmaan may magkagawas dayon dire? Nagkuha na ng ba ni mo. Hilom na. Ato lang ng sundon. Total, dili man kayo na bugat ng siluta ba? Ang importante, nga makagawas dayon mo din, he? Yan uy. Tungod lang sa hinungdan nga tao, na preso pag yun mi ani. Sabta lang ko na ako ninyo. Unsaon man. Nahinayak ng gids papayin, eh. Pero, dili ka po mo magmahay. Kinaaman mo, madawat gikan ako. Pero boss, sigurado yun ni mo ha, siguro wag yun ninyo ha, nga magagawas na yun, may dinihuman sa totoo kaadlaw. Ay ulagi, siguro na. Ako nang isaad ninyo, dili yun mo magdugay din, he. Salamat kayo ha. Dako gihapon kayo nga amo pagsalig diha nimo. Dagang sab kayong salamat sa inyong pagsabot nako. Hello. Hello, Nyor. Si Tiburcio eh. Tiburcio, kumusta naman? Medyo dunay dili mayong balita diri, Nyor. Kay ang imong anak nga si Rafael, nakakita na sa buglaeng buroka diri. Say buroka? Nakakita na sa siyang away niya? O, Nyor. Nga naman ko na. Ay tungod lagi anang ganggang. Unsa man nakakita na sa siyang rambol niya, mao ba? Mao gyud, Nyor. Mao nga nag-uol ko. Kay dagan kisag bunog. Unsaon man sabgod. Di man patuog tambagan kining tawhana. Gahi gyapon na kayo siyang Dili gyapon sa maminaw nimo? Ay maminaw man god, pero ipalapos ra speaker sing dunggan ang akong tambag. Masuko man kung akong sultihan. Ayaw pagpalupig, Tiburcio. Mao na akong gisulti nimo nga kinahanglang bation o kahadlok si Rafael diha nimo. Mao bitaw na akong gibuhat, Nyor. O gabi nimo, Nyor. Ang mga nalambigit sa away diri, akong gipapriso. Ganong imo magipapriso na ang sadaan nga si Rafael makamay sadaan niya. Imo sa utatong gipapriso ang apil, ha? Gipapriso sa nimo nagtawhana kay kahe kay go. Ayaw lang, Sabyor. Naturalmente nga ako gikanang panalipdan si Rafael. Ingna nga ako nagsugo. Ipapreso siya kapil. Aron mo tagam. Gahe na kay siyang Sagdilang, Yor. Basta kay gipahibaw talang kay ni kay basin og manawag nimo si Rafael. Say manawag? Ingna siya nga dili ko gusto nga makikistorya siya kanako. Kuan ba? Ang ako lang, Yor, ba nga? Nagpahibaw lagi ko nimo sa tanan nga mga panghitabo dire. Salamat, Tiburcio. Pon, mubisita niya ko diha. Kano sa mga bubisita dire, Nyor, ha? Magpahibaw raw niya ko nimo. Basta kay mukalit raw niya ko bisita diha sa asyenda. Mas labing maayo hinoon, Nyor. Pahibawan niya ko puhon, ha? Aron makapangandam sa punya mi dire sa imong pag-abot. Kumusta, Mr. Chico Malo? Uy, Brad. Di naman ka nagkuha ng mga kahoy nga yung magibugha. Nanguha ko das kalasangan. Naibaw ka ba? Nga mga kahoy din dili libre. Unsay dili libre? Ang tanan din gibayran. Why libre? Kung manguha kag kahoy sa kalasangan, kinahanglan imo na bayran. Pero mga laya na kining kahoya. Ugwa na nagtagad ini. Bisan pa. Bisag asa ka pa ni kalibutan na, why ipanghatag ng mga kahoy. Ang tanan kinahanglan nga imo bayran. Pasensya na kayo, ha? Karon lang kumahibaw na. Abi nimo. Daghan na kay kagkalapasan nga gihimo ni Dapita.
Sukad ganahi abot ka dinhi. Nagubot ang malinaw na mong pagpuyo dinhi. Usa may akong daotang gihimo? Kanang imo tinubagan ba? Mao na dako kayong problema. Wa gari kay pagtahod nako nga ako mismo mo'y anak sa tag-iya dinhi. Ang akong nahibawan nga ang tag-iya din si Don Fausto. Nanginsulto ka ba? Nagsulti lang ko sa tinuod. Huwag yun kay respeto na ako, no? Brad, ilang kasuko. Di ko gusto nga magkaaway ta. Kung sa may akong sa nga nahimo pasiluwa ko. Dako! Dako kay kagsa nako. Sa may akong akong saan mo. Tungod ni mo, nangapriso ang akong mga sakop. Pasensya na kayo, brad. Di na ko sa kung nga nung napriso sila. Tanawar ko ning nahitabo na to. Tungod sa binuhatan sa imong mga sakop. Ang ngayon gani unta ako mawi angay mo agrabyar nini kay ako may biktima sa nahitabo. Ang ngayon lang nga nahitabo na nimo. Tungod kay bag-o palang gani ka din abusado ka na kayo. Wa ko'y daw tang gibuhat. Ayaw pagtubag-tubag ha? Ayaw lang pagtubag-tubag. Kaya mo'y dili yun na ko gusto. Mas musamot ang kainit sa akong dugo. Kung imo kong tubag-tubagon, angay ka mga upasaylo na ko. Usbon ko, kung sa may akong sa, pasensya na kayo. Believe kay ko nimo na. Nakamatikod ko nimo. Murag, gahi yung kayo ka. Tugani ko ako tinod. Kinsa may imo gisalikan? Si Papa. Ug nganong sa tanang tao din ikaw mangyoy pinalabi ni Papa. Wa ko may baw na. Ayaw ko glimdi! Tugani ko. Kung ngano o unsa hinungdan na pinalabi kayo ka ni Papa. Sultihi dayon ko, samtang nakapugong pa ko sa kong kaugalingon. Nganong di magamutingog? Sultihi ko! Kung si kinsa ka! Kaya kung dili ka mutug, anak ko, doon na gyud mahitabo ni mo din Kita ka ini? Unsa man? Ha? Gusto rin ka tarong o dili? Sulti dayon! May dautan sa kambuhaton si Dante ngadto ni Chico netong tungura. Kailangan dapiton ka muna mo sa pagpaminaw sa pang masumpay na itong sugilanon Chico Malo. Tagsuwat Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ri Arellano, Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 1 sa Chico Malo. So nanay action no, part 1 pa lang no. Ma-excited at maminaw ba. Bisag ang uban nakapaminaw na ning drama pero nindot man gyud ning baliko na to nga tinag-as ba nang wa kay bungto ba. Isa una mga uploader putol-putol man. Tag 10 minutes naman mubo ra ba. Una nga daghan yung request nga i-upload idol. Pero maglikay lagi ko ugnay ka pa rin siya mo na nga sa una nabalibaran yun ako ang request ni Ma'am Life Journey no. Pero karon ato na ning gitagad og edit kay nawala naman ang Bisayang Sugilano giwagtang naman niya sa iyang channel no. Nahurot man tanang kawala iyang mga drama. Muna nga ato ding nahatagan og pagtagad ning request ni Ma'am Life Journey no nga Chico Malo ni Red TV Gamers no. Abi kog nang luod ni Red TV Gamers no kay akong nabalibaran na sa iyang request sa una no. Atong yung mga niagi iyang suggestion dito. May ko pasensya ni Red TV Gamers no sa iyang suggestion niya sa una nga wala na ko uyoni no. Abi kung nang luod na may gani kay ning balik ko paminaw. Salamat kay Red TV Gamers no. Ay lang pang luod no kay kutob sa makaya magkamot na maka-upload og mga drama nya. Magbasa din ko sa mga comment na listeners no. Si una kay si Rocky Vlog. Nagbalik-balik na ko paminaw ani nga drama walay part 2. Naminaw si Jack Infoy no. Yan upload na to part 2 ga
kaninang kadlaw, no? Salamat Lucky Vlog. Nya si Maris Seres, salamat Lods Part 3 Lods, lingaw kayo ko maminaw from Saudi Arabia. Naminaw sa sluyo sa kabangis, no? Part 2. Ato ni panikamutan na maka-edit. Kung maka-edit taon niya, basin ugma na kay control na ko niya, di ko mapalabi o pulaw mga kalisanas, no? Para di maglambad ang ulo ba. Basin ugma na lang siguro, no? Ako na lang dyan yung ingon nga, ugma na lang tingali kay lisod mo gud mo saad na jadi makatuman ba ma. Basin ugma na lang gid tingali na yung part 3, no? Sa luyo sa kabangis. Sa pagkakaroon kini sang Chikumalo atong na kuano na upload. Unya si Mary Jane Omblero, salamat sa imong makalingaw nga drama. Makalingaw kayo makawala sa kamingaw from Oman. Salamat kayo Mary Jane Omblero, no? Sa imuhang kanunay pagsunod og paminaw, no? Diya sa Oman. Nya dara ang comment ni Red TV Gamers, no? Paki-upload lodi ang drama ng Chikumalo. Mo na ni ang imong request, no, Red TV Gamers. Gawas lang sa Nanay Rosa kay wala gid ko nakakompleto og save sa kuan sinugdana, no, episode 1 ang katapusang sumpay ra gyud natagad na ko ato kay tungod sa mga ning request ba. I-upload ko, no, kay ganahan sila taas, no, bala na lang og katapusang sumpay kay nakasubay naman sila sa una sa kang Bisayang Sugilanon sa Nanay Rosa mo to nga naning request katapusang sumpay lang idol. Kay ganahan mig taas mo to. Katapos ang rumpay ra kung gi-upload dito sa Jan Radio. Nya si Jocelyn Infante, Lods, makatawa man ta mamati aning drama. Salamat Lods. Way sa payan Jocelyn Infante, na makalingaw jud ning Jack Inpoy. Si HM Titing naminaw sa katapos ang sumpay sa Sicilia. Kang kuni og dok jud ko gikilig agoy. Ani mo sa Sicilia minaw kilig-kilig ni, no? Kilig-kilig ning drama. Nya si Badida, yehe naa na pud ako gihulatan, magsakit na pud akong tiyan ani og kinata. Sige katawa. Salamat kay Lord, God bless. Salamat kay Badida pud, no? Sa imuhang kanunay pagpaminaw. Si Ims Me, dugay gid ko gawlat aning part 5 sa Lone Ranger. Salamat sa pag-upload. May sa payan Ims Me, no? Salamat mo sa imong pagpaabot aning Lone Ranger. Amorlina Alcala, thank you Sir John. Way sa payan Amorlina Alcala, salamat po sa imong pagpaminaw. Andalin Samson, nalingaw jud ko aning drama ha, idol. Salamat kayo sa pag-upload always nimo. Idol, God bless you always. Salamat kayo Andalin Samson sa imong kanunay pagsunod og paminaw, no? Bisag labihan bisiha pero naka-comment gyapon. Salamat kayo, no? Nya si Lingel Haban, hello. Hello usab Sir Idol, thank you kaayo sir. Shout out ng mga iro mga kalisinos. Sinsya kay na iro ga saba-saba kalisinos. Usog pa ning record ning tingog sa iro. Iro mo paghot, masud sa record bisan pag nakainganan niyo. Ang grabe. Nya si Annalyn Sams, nabasa na ito na, Annalyn Samson. Si Lingel Habman. Hello Sir Idol, thank you kay sir. Sa payon Lingel Habman, no? Salamat sa imong pagpaminaw kanunay. Nya si maligyan nabasa na to kanalang Samson nga comment, no? Diyan. Hanap pa dahil comment. Ako po idol, dili ko comment sa isa ka account nimo. Mo ba? Naman kay comment siguro mabasa na to, no? Sa Gen Radio. Si Rika Iston Dul Amping Permi, salamat sa part 5 dol. Salamat po Rika Iston, no? Nya si Rocky Vlog nindot sa drama. Nya shout out po di Ma'am Isim, no? Salamat kay Ma'am Isim sa kanunay pagpaminaw, no? Nya bisag busy si Ma'am Isim maka-comment niya po, no? Salamat kay Ma'am Isim. Si Annalyn Santarin, salamat sa sumpay dol makawala sa kakapoy ang drama. Salamat Annalyn Santarin, no? Makawag sa kakapoy ni kay malingaw maka sa mga drama samtang na kay ipangbuhat ba. Nya si Mariones, salamat idol sa bagong upload. Way sa payan Mariones, salamat po sa kanunay pagpaminaw. Si Rocky Vlog nindot sa drama. Nindot yun, no? Si Carmela Binarao, salamat sa pag-upload Lods. God bless. Salamat po Carmela Binarao. Nya si Kuyens Dinamita, salamat idol. Salamat po Kuyens Dinamita, no? Sa imong kanunay pagpaminaw.
O si Kitty Garcia, good morning Lods, pasensya na. Tagsara jud maka-comment kay busy kayo, pero sige paminaw sa tanan mong drama, no skip ads pod. Salamat per may pag-upload Lods. Away sa payan Kitty Garcia no, salamat sa imong kanunay pagpaminaw no og sa dili pag-skip sa mga ads tako kay nang tabang. Salamat kayo. Og si April Villanueva, heart na yung comment no, salamat. Ya, si Marioni sana may kasunod na agad idol. Ganda talaga ng kwento. Salamat idol. O sa payan no. Nikamutan na to ng edit na to ng Lone Ranger part 6 no pohon. Idol hanggang ilang episode ba ang Lone Ranger? Thanks idol. Akong gibalansin mga abot na parte no kaning Lone Ranger. Nikamutan lang nato ni no. No naka-upload na 5 ka part no. 5 na lang kuwang no. Para matapos no. Salamat kay Mariones no. Si DJ June, DJ Juno. Hi idol. DJ June din na may number sa no. DJ June. Hi idol kanindot sa imo mga drama. Uy. Na baka atong hangop sa kamatayon dol. Kining hangop sa kamatayon kay gi-upload naman ni kuan ni amiga drama no. Ya. Naman ko yung nasubay ani pero mao lagi sa mao naman to gi-upload naman ni Bisaya ani amiga drama no. Nya wala sila ko ni save sa compile kay ibalo jud ko daghang kulang ni kining drama ha kay dugay naman gud ni mo nang wa ko mo tagad ani no. Pero na-upload naman ni Bisaya ani amiga drama so mao na to no. Okay na kayo. Nya si Cindy Bautista, upat ka heart, salamat kay Cindy Bautista no. Nya si Aisa Alcosaibi, admin dyan, are pako diri as lockdown nga drama ako panitiwason. Salamat admin dyan, pinahinapay pa imong buhok diri ang mga line og DC pa imong edad siguro ani. Sa una no, mao pala akong porma sa una tong hinapay nga daghang mutawag og si Rizal. Kay grabe ano ka pilit sa hinapay na sa unang mura kuno gitilaag kabaw. Muna nga mubalik naman po ni kay tanga ni jail hinapay na. Salamat no, naminalingaw ka sa Father, I am your father no. Salamat ay sa ko sa ibi no. Kato mga wala pa kapaminaw ning drama ha, malingaw gid mo ni mga kalisenas. Kining Father, I am your father, magsige jud mo katawa ni. Kay makalingaw ni samtang na kay gibuhat. Si Jean Ruiz kini jud kay palaban kayo na babae. Salamat dol, God bless. Nalingaw ko sa puli ra sila tulis. Mo gyud si Kukoy pala mo ni Ray Boris no. Bawsan na sila tulis Just kini drama ba namurag si Django ang iyang asawa murag si Dorina. Maayo pud mga mot ba, maayo pud sa self defense no. Nindot kayo ning drama no, Lone Ranger. Magtiayon nga puro kamao ba, may mga abilidad ba no. Si Rocky Vlog mao ni akong gipaabot part no. Salamat kay Rocky Vlog na nalingaw siya sa Jack and Poy. Si Jean Ruiz matingala jud ni among matingala jud ni amo CCTV diri nga sige ko katawa. Abi pa lang nabuang nako. Salamat kay Don makalingaw jud. Malingaw jud kaning Jack and Poy sige kag ngisi ba. Ikaw man po'y makasabot mo kay Bisaya man tagdi lang ng mga amo nimo nga di makasabot og Bisaya. May muot ra po na sila magtan-aw nimo nga sige kag katawa ba. Si Jubin Sumipo Jr. sa makausap pa padayon sa gyapon ang dako ko kayong pagpasalamat kanimo higalang dyan ket anota idol sa kanunay og sa tanang nimong paghago aron lang mahatagan mo kami og kalingawan. Ang Ginoo lang ang magbawas kanimo akong higala. More power idol. Salamat kay Jubin Sumipo Jr. sa imuhang kanunay pagpaminaw sa mga drama no. Sa imong mga panghinaot. Salamat kayo. Ikaw sad
kaluyan sa kas Ginoo no. Kay maayo kang tawo. Nya si Ivan Chubos dyan, i-upload po munyika kay nindot na ba ito. Na-upload na ito, no? Ganina ang munyika part 30, no? Ang 40 na po itong option na na imong ad boss dili na ko ginaskip. Salamat kay Ivan Chu no. Mura na no, makasuporta na no. Kanang mga bugbo nga ads. Ay lang po nang tag-as para di mo distract sa inyong, di mo madisturbo sa inyong pagpaminaw ba. Bahala na lang bugbo ang ads kana lang. Makasuporta na ano. Salamat Ivan Chu. Unya si Jubin Sumipo Junior, Lord, sumayong panahon nimo sa kanunay idol. Ug salamat sa parto sa Jack Koy. God bless always, Lord. Salamat kayo no. Jubin Sumipo Junior. Unya si Saisi Morales, thank you idol. Kumusta naman dyan? Ini naka-hide nga mga comment no. Ako lang ningi musubay lang jud ko sa mga hide comment para mabasa nako ang inyong mga hinaguan pag-type ba. Ako ang gipang subay ni mga naka-hide comment para mabasa lang nako. Kay mawa naman gud pud ni. Nigabot sa ano tagal sa YouTube mawa ni mga hide comment. Una musubay wan kay para di pud markansin yung pag-type ba no. Si Morales, thank you idol. Kumusta naman dyan? Okay ra gyapon mo no. Si Analisa Abrasado, salamat sa part 5 idol. Way sa payan Analisa no. Salamat po sa imong pagpaminaw no. Si Ivan Chubos ang munyika kay nindot na to. Na-upload na to ang part 30 no. Ang 14 na itong isunod Ivan Chu no. Salamat kayo sa pagpaabot no. Si Glino Benedensya, mo pagkanindot lo ug maayo ang tag imong ma-upload ang buhi o patay si Dindo ug si Salindumay ang mga bida. Sinsya kayo Glino Benedensya no kay wala tay piya ng dramahan no. Dugay naman gunang imong gi-request no. Wala pa uso live streaming ba. Wata ka record na po. Kay nihit pa itong panahon na ba. Radyong kahoy pang naana po itong sa una. Naana mo sa una no. Pa may kasit anang panahon na siguro. Mo na nga pasensya no sa imong request nga wa gitay na save nga mga record no. Salamat Glino Benedensya no sa imong pagpaminaw sa mga drama sa Lone Ranger no. Ug mo itong mga listeners no kay aron ma-upload na ito nagsayo-sayo no. Mga itong mga listeners, thank you so much for watching kay advance ba itong vlog. Pa na ito ni ma-mix no. Kapag na ito ma-upload pero advance naman napaminaw na ninyo kay mag-una man ang drama kaysa ato ang pagbasa sa comment. Napaminaw na kintahay na kunuhay. Napaminaw na ninyo ang part 1 sa Chico Malo. Kung mga itong mga listeners, thank you so much for watching and for listening. Ang pinag mo ka ng mga listeners. God bless us all. Advance. Merry Christmas.